Hello? Kumusta ka mo, Danan? Okay na ba lang ka mo? Hi, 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 hi! Oh, kumusta ka mo, tanan, guys? Ari na naman ako, ha? Ariel Mars, karot. Pinakagwapo. Sige, so, umpisa na naman kita sa aton nga adlaw sang aton nga interview for today. Today is Saturday, ha? Saturday. Lagi. Adlaw kita subong sang Sabado. Pizza... Ano nga pizza karon, partner? Si partner ko kaya nabungol pa. Nalipat ko ano nga pizza subong. Pizza 18 sa bulan sang Mayo, tuig 2024. Sa dili pa ang aton nga mga kabuang diri sa Facebook, kabuang ng pangadaan, mabato na ni kita sa aton nga report. Sa piyak ka rin dyan, naka-standby na ang Pag-asa Iloilo para sa aton nga weather report karon si Sir Jeff Makiling sa report kamin. Mayong to, sir. Yes, yung umpisa na naman nga latest weather update sa mga adlaw. Saturday, May 24. Share line ng ka-affect sa extreme northern Luzon. Yesterday sa ka-affect sa kaya maging generally fair weather kita. Pero expect nagyapon ng isolated sa mga agulan pang ilan ka nag-go tuga tinisang easterly. May nasa trashing na silangan to bamiya na silangan pasahan at diri makahanap to sa mga balot sa diri mga dagatan. Forecast temperature na ito, 33 degrees Celsius. At sa mga forecast ng mga index at 44 degrees Celsius. Narabot pa sa ngayon, ginasang aga ang magatulog din siya 6:05 p.m. para sa gabi. Kapag nga latest weather update, makinig na ako salamat. Sir Jess, no, sa mga palaabuton nga bulan, nilabili ang bulan sa June. Wala ba na kita sang ginapaabot, Sir Jeff, nga bagyo sa karon nga bulan? Susubong sir sa bulan sa Mayo, sir, may gina-expect nga isa or duwa kabilog kapag yung posible nga magsulod at ng Philippine Area of Responsibility. Pero sa bulan naman sa June, sir, may harap man kita yapon the same na gina-expect nga isa or duwa kabilog nga posible na magsulod at nga far nga region, sir. Okay. So, Sir Jeff, madamogin ka salamat sa mga pagkatag sa imong report karon sa amon sa may interview for today program with DJ A and DJ Kevin. Yes, sir. Salamat kami ang tao. Nano? Ito nagkakapatay. Partner! How are you, partner? Partner. Nano na partner? Ginano mo na. Partner. Sige. So, mayong hapon! Hoy! Mayong hapon! May hapon sa inyo, may hapon, ha? Mayong hapon. Katakatap yan. Ha? Mayong hapon sa tanan nato nga pinalanggang mga tagpalamatingan nagabiyugid karon sa aton nga pagpangalagad sa interview for today program with DJ A and DJ Kevin. Sa karon nga adlaw sang Sabado pizza 18 kita sa bulan sang Mayo 2024. Pizza 18 kita subong. Dili 24. So, kaya nga pizza 18 gali sa bulan sang Mayo 2024. Nagmagi ka, Ged? Sige guys, kumusta naman kamatanan guys? Wala lang, pang pagod vibes lang. Alam niyo naman kasi na kapag nag-uban-uban kami. Kapag may uban kami, pumuputi yan. Okay, so adlaw karon nga Sabado, ano man ang aton nga mga buluhaton dira sa mga nagatrabaho, no? Wa ka lang tani partner kami kita pa ko sa aton interview noon karon. Di ka lang di lang kamo magkalipat nga magdala sang tubig, magdala payong kay okay, init subong. Super init ang panahon subong, pating itlog ko dumaluto ra gani. So, okay no. Si partner ang aton hatagan time karon nga mag-interview kay bulagay kami karon sang pwesto sa among studio kay daw nagalupad-lupad ang aton nga what do we call this?
So una sa tanan, i-shout out naton si Jing Jing dira sa Grand Mall Minglanilla sa Good Hands Massage. Labi na gid si Lizelle Abanes. Ano ako pronounce na duwa grado. Ayo kay balaan ko. Aw na no. Si Michelle Simon, no? Ay, Suhiman. Oh, Inday Paminawa. Ining tinagig kong sunata. Sunata nga naglarawan sa atong... Oh, unsa ko no? Okay, Ate Sally, Estelito Cabigas, Kuya Jason Binamin Soria, John Marhel Vela, John Sabate, John Di Sabate, Novia Espinosa, Julie Dante, og sa tanan nga mga nakatanaw karon. Labi na gyud kang Emilio Di Magbanwa, kay Princess, kay Hazel Lazaro, kay Kuya Timmy, kay Marilyn Bacoy, dira sa Balogo, kay saya bilog ng pamilya dira sa Balogo, mayong hapon sa aton tanan. Sa interview for today edition with DJ and DJ Kevin. Yes, of course. So, actually guys, ako, di man ko sa pagsiling gwapo ko, ang matuod law ay gito. Pero, subong nga adlaw guys, nagapamayagpag ang interview for today with DJ A and DJ Kevin, no? So, hindi ta magpasugot nga wala sang may makuha nga interview honon. O na, no? Kinahanglan gid yang kuhaon sa kay namit na. Namit na. O na, no? Hi lang kang John Roy Di Pandan. Carl Hindre Montesido. Kay Aaron Padires. Ano ba niya apelyido? Padires? Kay nang Dunalin. Kay nung Richard. Sino pa da nga mga gwapo kagwapa sa Region 6 Friendly Ilonggo Blind GC. Ano kung nga kadlawan gid? Kay Jerry Laurilio. Aha. Sige partner, duo. Mayot ko. Si partner ko nanawag pa ni sponsor. Hatag na to na sayang kay gayon nga mag-interview karon kay di ko nga daan maka-connect dito. Actually, mabudlay ni pagsamahan ng aton karon nga studio. But anyway, okay lang gyapon kung sa pihak nga bagay. So, abi ninyo guys, sa kadugay nga wala kita nag-updanay, daw ginbatsyag man ko balasang kahidlaw sa inyo. Daw maguba ang akon nga tagipusoon sa paminsar sa inyo. Kung paano ko kamo mapangaluyagan isa-isa. Aw na, no? Kaya, akon balakon makikitangin yung mga bana. Hoy, mga bana! Di ka mo magkabalag. Hoy! Pangaluyagan ko man kamot. Hoy! Hindi. Nagpa-CR ka lang dahil mo sa libat. So, standby lang kamo sa mga kadali kay nagpanyaga pa itong So, interview. standby lang kamo Ibalik ba? Sa makadugay. Ibalik ba? Standby lang kamo sa makadugay. Para siya ang problema. Makwan ni, hindi pwede nga, hindi ka maka-interview. Chicks ni chicks. Ano na ampay ko? Hey, hutik-hutik mo pang batian ta sa mga viewers ta. Ay. So nagapamayagpag naman karon ba ginidlaw man kami sa inyo ba na mga kailongguan nato? Gani man partner. Ano? So partner, kumusta man ang imo pila ka bulan nga wala sang interview for today partner? Mingaw eh. Mingaw. Ako gani namingaw man ko sa ila. Namingaw man ko gani kung paano ko sila pangaluyan. Nagalipog ang akon nga ulo kag ang akon tiyan kung paano ko mabusog, kung paano ko mangaluyan. Kung hindi.
Shout out dani partner. Ay lang sa mga Burdan family nga nagapamati karon sa aton nga pagpangalaga dila binagid sa mga tagpalamati man naton karon nga naga-view kag sa kay Katim Nunoy Cristori Arquintillo nga nagapamati man karon sa aton nga pagpangalaga dila binagid sa may Balasan, Estancia, Batad, kag Carles, Iloilo, kag subong man sa may Kapis, no? Bisan din nga malabutan karon sa aton nga pag pangalagad, mabatian kita, no? Kay naka highlight kita kung wala ko nasaya, nasayop, nasala. Kinahanglan gid gali nga masaya ka para ma-highlight kita. Oh, hindi. So, may pa siguro partner, makanta na kita partner. Okay. Amo gid na ako nahulat mo. Na balang makakanta kita. Makanta ko sang ano partner, sang bisan pa partner. Bisan pa. Basta bisan pa gid na. Bahala kon hindi na sa bisan pa lang yapon. Pailam. Pailam. Ano? Missing Pilimon. Unsay pailam? Pailam. Unsay pailam? Aw. Pailam. Bisan pa karaoke, bisan pa. So guys, actually guys, medyo nahidlaw ko sa inyo tanan. Kay syempre ini nga mga puluhaton. Yes. Matawag na gid ini nga part na sa akon nga kabuhi. Maganda. Parte na sa akon nga pag biyahe sining madandog nga kalibutan. Kay kabalo ka mo guys. Hindi. Di man natin mabalaan kung tubtob diin kita, kung hasta diin gidasta nga nagagamot kita sining kalibutan kay syempre siling na. Oo. Wala man sang tawo nga nagagamot sa kalibutan. So dapat i-enjoy naton kung ano ang talent nga ara sa aton. Like ako gusto ko nga malipayon ka mo tanan bisan hindi ka mo malipayon sa akon. Gusto ko nga lingawon ka mo tanan bisan hindi ka mo malingaw sa akon. Okay lang gihapon. Importante nga may madumduman ka mo sa tion nga wala na ako. Wala no. Sa tion nga magbiya na ako sang dalayon. Ang banon, builugin niya idulong sa inyo sa Marba is Blind YouTube channel. Yeah! Oh! Dili sayon ang ikalimtan ka. Hindi pa kalinti? Hangtod karon ako nagpabot pa Sus! nga mahibalik pa kagahapon ta. Asa ka pa eh? Bisan pa ug ako ikalimtan mo na. Bisan pa ug may lain ka na karon ikaw lang gihapon. Oh! Higugmaon bisan pa ug kasakit lang ang maangkon basta malipay ka ang tanan akong dawaton. Martir mo! Nakita ko karon ang kahimtang mo. Nya pila man ni be? Lahi ragyod sa ako pa ang kauban mo. Patay unay doy. Sa iyang Ayaw ko singit, di ba? kiliran pagkamalipayon mo kung ako ania naghandog nga balikon mo. Kuloy man. Bisan pa ug may lain ka na karon ikaw lang gihapon ang Ayaw hilakol. Kalain sa imong ako. bisan pa ug kasakit lang ng Nakita nyo ga? Gihilak siya? malipay ka Ah. ang tanan akong dawaton. Oh!
muabot ang panahon nga imong balikon. Laom ra gyapon bisag wala na ipaglao. Ayaw sa balita. Biyay siya kaya ari ka na ko magpawikan ta. Ah? Ayaw ha? Biyay yun. Ayaw biyay. Dugan nira. Ah? Idugan ko. Idugan ko sa listahan ba? Hoy! Hoy! Bisan pa Bisan pa Kiki, yun na nga. Bisan pa ug may lain ka na karon ikaw lang gihapon. Pagod lang siya. Bisan pa ug kasakit lang ang mangkon basta malipay ka Sus. ang tanda Sus. akong Sus. gawaton. Bisan pa nga malipay ka, basta Bisan tanan. pa Bisan pa nga nasakitan siya. Bisan pa ang tanan akong gawaton. Sige antos lang na, bisan ginabuang ka na, bisan palang yapon ha. Nando. Nilingaw-lingaw lang guys. Bahala kung wala sa saktong wordings ng mga kanta. Ba't nalingaw ka mo? Kung di ka mo malingaw, yun na da. Paano na hindi ka mo malingaw? Background si. Lagi. Okay guys. No? Guys. Nakaluto na kami sa inyong panyaga. Tagi nyo man kami di. Kay manyaga kami. Kung may araman kami ilughatag da guys. Palihog. Hindi man yung pag-idalok sa amon. To kahibi ko bala, kaluha bala ko mata. Kay partner, wala na ta signal partner na hindi na atong live partner. Pero atik ra. Okay? Okay? Okay. Samtang wala pa kita sang gina-interview sa buong hapon. Mga love song ba? Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam. Basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man. Naman tol. Mga paliwanag mo'y di na kailangan. Hindi na gidi eh. Anong pa ng paliwanag naman At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sinaw ka man. Mahal kita pagkat mahal kita. Iniisip nila hindi mahalaga. Mahal kita maging sino ka man. Tagsik laway. Tagsik. Why na? Itrapuhan na. Tagsik na. Why pati ko na. Itrapuhan na yan. Okay na? Hey! Hey! It's up! Mali man ang ikaw ay ibigin ko. Ano naman, Tol? Ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. Nawayon. At
kahit ano pa ang iyong nakaraan. Mamahalin kita maging sino ka man. Yes! Mahal kita pagkat mahal kita. Iniisip nila hindi mahalaga. Mahal kita maging na. Kapa. Basta di Kevin. Kapa. Enjoy the show. Tani malingaw ka mo bisan na maraming kalingawan nga matag namon sa inyo. Dili ba? Ipos ka tren. Okay. Okay. Unsa nang sunod dol? Aha. Akon ka? Akon ka. Paborito gina nimong kantahang akon ka. Muna. Akon ka. Amo lang ginatimsong ko sa akon mga nagliligad nga mga binuhat nga wala gid naga seryoso sa akon bala. Ara naman sila ho. Seryoso naman sila ho. Hambal gid sila bala sa ako na musina mo. Nano? Okay guys para sa inyo tanan guys. Ayos. Para sa inyo tanan guys ayos gid. Bakot ato niya. Pati ka mo da. Siguro. Amo na. Siguro. Isa ka gugma kag isa ka pagpanunto. Na utol sang iro. Hi lang kay Kwan, kay John Bal, kay Nang Kim, kay Miko Aaron, kay Alvin. Ito pala Aha. Ito kalain. Aba na siya ito kalain guys. Kay balaan ninyo. Balaan ninyo guys kung ikaw nagasalig sa iya kung nagalaom pagit sa iyang gugma, salig na laom pa. Dubli na. Pero ginaos sa kanya lang manamit ninyo ang palanggaanay. Okay. Okay? Patay mo. Panabon sa inyo dulunggan. Gari ng mga kahuran. This is interview for today with DJ A and DJ Kevin Bordan. Akin ka kung di ka patutugso Dari naman. sa iba sa pag-ibig ko ay nasa akin ka kung di ka paaakin sa iba sana maging tapat ka. Maging sapat ka. Akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka sa lahat ng oras. Sa tanan nga oras. Kung ikaw man Manay. magbabago ka sa pangarap, magiging akin ka sa mundo. Sa mundo eh. Ikaw lang Pinakas. Saan man Diin man. larawan mo'y napapangarap ko. Larawan mo, ginahandom ko. Tandaan, kung di ka patigulang. Inamak ng lahat. Gikawat ang lahat. Sa'yo, sana ay maging Sapat ka. Akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka Ayaw, hilak pa. sa lahat ng oras. Kung ikaw man Manay. magbabago pa sa pangarap, Sa pangawat. magiging akin
ikaw lang Pinakas ka. pinaka-ibig ko. Tanda. Tanda. Yung pinakas mo. Na, asa na to? Pinamak ng Kinawat ang lahat. dahil sa'yo. Sana ay maging tapat ka. Maging sapat ka. Akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka sa lahat ng oras. Kung ikaw man Mama kag nanay, manay. magbabago pa sa pangarap, Sa pangawat, magiging akin ka. akin ka ngayon, akin ka bukas, akin ka sa lahat ng oras. Kung ikaw manay, magbabago pa sa pangawat ang magiging akin ka. Akin ka ngayon, akin ka bukas. Akin ka ngayon, akin ka bukas. Paano ang karon? Tewa man siya. No, mao na Ano diha. sana na? Gcash. Ipaupok sa Sa iyo Gcash? putol-putol na. Nalo ka mga wani mo pa na, oy. Tuhan na, oy. Sige, but anyway, wala pa kita, tol. May interview na to, tol. Turo? Ka ano pa sa sumpitido pa sa. Last pulso. Last kay siya lang ko na matawag sa aton kay kapanyaga pa sa. Last lagi ang pulso. But anyway, but. Okay. Well, anyway. Makanta naman si DJ Kevin. Ay, kay makanta na sabi. Pamatian, tako nami mantingog ya. Ati, sige bala. This is your DJ Karen. DJ Karen. And please welcome Kevin Burduk. Yaman yung pasalig ko pa ako sa iyo magaway katuwa. Kinay ko magoy ka, pero ang amay ko ang importante. Nagtataka, parang nagbago na damdamin mo sa akin. Di ka namamansin. Lagi ka sa nako. Nang malaman ko, nagkulang ba ako? Ano lang ka, Roy? Lagi kang may tampo. Mahal kita, yan ay alam mo na. Huwag kang mag-iisip na ako ay nagbago na sa'yo. Di ko magagawa kung nagkulang man ako. Ako'y patawarin mo, mahal ko. Hindi patawad ka na ka. Isa nangabit ka pa. Kailanman asahan mo, ako'y tapat sa'yo, di na magbabago. Damdamin kong ito, lagi ka sa isip ko. Minamahal kita, tunay sa puso ko. Tunay sa puso ko. Yan ay pangako ko. Mahal kita, yan ay alam mo na. Huwag kang mag-isip, lahat ko ay napag-una sa iyo. Hindi ko mabuhay Kung nagkulang man ako, ako'y patawarin mo. Sana
ko magagawa. Kung nagkulang man ako, ako'y patawarin mo, mahal ko. Tuta. Kailanman nasaan mo, ako'y tapat sa'yo, di na magbabago. Dinagin. Damdamin kong ito, lagi ka sa isip ko, minamahal kita, tunay sa puso ko, yan ay pangako ko. Mahal kita, yan ay alam mo na. Huwag kang mag-iisip, lahat ko ay nabago na sa'yo, di ko magagawa. Kung nagkulang man ako, ako'y patawarin mo. Sana mahal kita, yan ay alam mo na. Huwag kang mag-isip na ako ay nagbago na sa'yo, di ko magagawa. Kung nagkulang man ako, ako'y patawarin mo, ako'y patawarin mo, sana'y patawarin, mahal ko. Sus, kagahot. Really? Nag-uungot ang salakyan? Ikaw, abi. Nag-uungot yun eh. Kagabakal ka abi salakyan nga wala gasolina kag wala man na site. Hindi ka ungot. Sige na. Sige Saan no. ba eh? Standby. Sige no. Sige. Sige no. Sige no. Sige no. Sige ino. Kaya rin ino. Ay, bato na na. Amo na masunod. Nag-awas-awas ko nga gugma. Kaysa akon nga gintago. Aha. Kag sa kalawi ginlumutan na. Laom kag ayaw Salig. Ikaw akon gid pangasawahon. Basi Kining kakapon pa. gugma kong way prino. Bugtong utlanan ang patyo. Sayaw mga guys. Sayaw ta mga guys ha. Sayaw. Sayaw na pod. Ikaw lang sayaw to lah. Doon ngayon ka mas sayaw. Aha. Inom man inom. Inom ko na pero pinapaliguan niya ko. Ligo. Paligo. Magpaligo ko ha. Pahalo ka, kuday. Pakaslan. Paslakan. Pinta kakalawakan. Si Kevin bala mo. Nagkalawig isa. Nagkadabo. Giningan na balaan ng mga kalukuhan. Actually guys, siya ni ang katudlo sa ako sa mga kalukuhan. Uy. Good. Nga pagin na nga. Nga pagin ng paslakan. Ayaw ha. Nga pagin ng paslakan, tol. Lobat nang imo diha, kwan, tol. Lobat na na? Lobat na na, tol? But anyway, isa lang kakanta guro. Nano man nga duway pa man guro. Sino man ang ato namin interviewon sa pong hapon. So, mangita. So! Lain ba? Ang akon pagigugma sa imo. Ano abi kon patulugon ta na lang kamo guys. Sige tulog lang kamo da kay diri lang ko. Bisan pa nga masakit para sa ako ng kamatuoran nga kwan. O na no.
DJA. Interview for today program. Inday lawata na Ininag ko nga si kong gugma Tingako kasi karon Nga kadugay gilumutan na Salig ayaw laong Ikaw ako yung pangasawon Ninggugmang way prino-prino Bugtong udlanan ng minteryo Paslak ay. ko ikaw ubos kong ibabaw Ikaw pakaslan ko kayo Labi na ako ubos Masipyat ka rin meron na. Patud sa nanay Oo. tatay Igam ko lang. Sulti kayo ng asawa ko Kay ako buutan man gayud Kung matulungan Yeah! Sayaw lang ka mo da, kaya kumakanta. Sayaw. Bisan di ka maubos sayaw. Sa ato niyang pagninyo, hindaig Yun mahagi kay ikaw ako mang panggaon o panagsarabon tugon. Ang imo niyang trabaho Manglaba, mangluto o manglimpyo Ang ako lang sa punyang buhat Unsa man? Matulog lang intaw ng muka Awa ka ba iloy na? Pagkaslan ko ikaw ubos o ibabaw. Ikaw pagkaslan ko gayod ilabinag ako hubog. Matud sa nanay tatay ko swerte kuno ang Asawa ko Kay ako buutan man Gayod kung matulog Supra niya naman karon. Supra. Kay ako buutan man Gayod kung magdulog Dili. I love you, Day. I love you. I love you sa viewers. I love you, Day. I love you, Day. I love you. I love you sa chicks nga nag-view karon. I love you. I love you. I love Oh, hindi. I love you sa chicks nga. I love you sa chicks nga nag-view. O na ano. Ay, joke lang ha. Di lang ka mo mga guys ha. Kay kamano na ka mo. Parang mo nga. Ma'am, kumbiyansa ka mo ni Kevin, ma'am, kay iyagit ka mo kantahan. Si Kevin kita may pakanan sinit. Si Kevin kita may pakanan sinitanan, ma'am. Ma'am. Kay in love siya sa inyo, ma'am. Uy! Ma'am, Ma'am. ano ka na, uhaw? Ma'am. Shh. Ma'am, huy. Balikin bala, ma'am. Di ba dito, ma'am? Nami bala sa imo, ma'am. Guwapa ka katama, ma'am. Bisan di ko katito. Shh. Huy, ma'am. Ikaw, ma'am. Nakaputi, ma'am. Shh. Ma'am. Uy! What lady na? Ma'am. Ikaw, ma'am, nga naka-blue. Ma'am. Kahit pagit ka bala, ma'am. Ragusok, mga ragusok! Ang nagkakatulog! Tulog sa ngayon! Uy! Ma'am. In love ako kanimo. Mahal ang bugas. Kaninindoghan ko. Apan, ma'am. Gugma akong gipugngan. Yeah! Tungod kay ako, estudyante lamang. Love you, ma'am. Love you, ma'am. Oh my God. Unsa kining ipati ko, I love my teacher, Miss Aiko. Ang dughan ko daw mo buto. Oh my God, wako'y homework, wako'y leso. Leso Ang kung ginuhuna-huna. si Ma'am Lagos, dapat ako.
sa shop room. Uy! Uy! Abs, Dili! may bidak ko in tao. Ayaw, ha? Wait, ulit. Oh, wow, links, ma'am. Wah! Tunto ka sa blackboard. Siksing at tanawon ang imong sampon. Oh my God, unsa kining gibati ko. Gibati Ay ko. labay tit serious ay do. Titsit! Ang dung Daw bubuto! Oh my God, wako'y homework, wako'y lesson. Liso! Ang akong gihuna-huna, Di. ang titser ko, yung batahon. Sabi nga, teacher, karoon nga nagpaminaw na to niya. Mayong buntag, mayong ulto, mayong gabi. Ma'am, I love you, Ma'am, I love you, ma'am. Shh, ma'am, lingi ba lang, ma'am, ang nakaputi. Ma'am! Ma'am, ang nag-view ka nakaputi. I love you, ma'am. Wow, lips, ma'am. Wow, lips, ma'am! Wow. Sakto. Di, oy. Siksing at tanawon. Ang imong sampon. Oh my God. Unsa kining gibati ko. Yan. Na may tit serious Titser. ay ko. Aw, Ko sana. daw bubuto. Oh, yeah. Oh my God. Wako'y homework, wako'y lesson. Ang akong Kung gihuna-huna ang sosyal. Sir ko, gawat ako. Booking ka na. Oh my God. Social Wako'y hour ba? homework, Social hour. wako'y... Oh, yeah. Sige. Balik na tayo. Interview for today na tayo. Na. So, Cancel. Sorry, I can't answer the phone now. And I call. Sorry, I. Phone. Contact photo. Uy, bakit? Okay, but anyway, Rina, nagkabalik na kita sa aton nga pagpangalagat subong nga hapon. Sa interview for today with DJ A and DJ Kevin Bordan. So, kinatawagan ng aton nga il-interviewon subong Yes. So karon na rin na naka-standby na sa piyak na linya aton nga interview nun karon nga adlaw sang Sabado. Mga guys, mga mga Facebook live viewer, tol bata niya katolin dito. batian ko, Miss. Oo, gation. Wow, kanami sa tingin ko, Miss. Oo, hindi. Pwede ka pala naman makilala? Anong yung mga pangalan? Si Jennifer Lapatero. Sa daw? Ano ka no? Ako gali si Jennifer Lapatero. Jenny Del Zapatero. Lapatero. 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 Kayo ang mga Sorry. Okay, pilang edad mo, ma'am? Ma'am? 39. Ma'am? 39. Wow, 30. Oo. So, ikaw may ara na nga bana? May ara nobyo? O kung wala pa? Wala pati ba na? Wala pa bana? May ara na nobyo? May ara naman. Pila ka bilog ang nobyo ni Wait. ni Ma'am Jane? Oh. Siyempre, isa lang. Abi ko, ano kung damo? Pwede makapang-apply? Oo. Oh, hindi. Ha? Anong requirements ko mga apply? Resume ka, Biodata ka. Whole body picture? Apply sa? Wala. Ano na lang? Trabaho. Wala. Trabaho ko? Totally blind ikaw? Partially o... Oo. Totally blind siya. Totally blind. Totally. Okay, sige lang, totally blind ka man pero masanag man mo kasing-kasing para nga maghigugma. Sa ako. O hindi. Oh. Pwede mo. Oo, okay. Kumusta mo da sulod sa imo, tinaw man? Sulod. Okay man. Loud, Dragon. clear and loud? Clear Oo. na. Clear gate.
Sige, sige partner, ihatag ko sa So, kay yatag ko kay partner DJ Ihatag ko sa kay imo, Gayunan nga mag pamangkot sa imo sa mga palamangkotanon nga wala dito kag wala diri. Partner, pasok. Sige. Una sa ako nga pamangkot Miss Jane, halin sa pagkabata mo nga amo na gid ikaw sina nga blind ikaw o kon aksidente kay kasagaran abi subong aksidente ang kabangdanan ko nga ang blind. Hindi man, mga 5 ka tuig edad ko, kaya nang masakit ako sa tikdas. Okay. Nang masakit ako pa tikdas, sa 5 ka tuig ako edad. Aha. Kaya mo niya resulta. So, Wala, abi na. sa madali nga istorya, hindi gali inborn ang imo pagka-blind, ma'am. Hindi. Okay. Pilang edad mo sang nagmasakit ikaw sa Tuig. tisda, tipdas? Pisto, 5 ka tuig ano. Tikdas, Masya ka tuig. 5. Oo. Okay. Oo. So, sa mag-ulutod, pila ka mo ka mag-utod? Ikaw ang panganay, Ma'am Jane? Hindi, 5 ako, kay 8 kami sa mag-utod. Walo ka mo ka mag-utod. Bawa, grabe hugod man mo tatay kang nanay, no? So, partner? So, Oo. sang nadula ang imong kapawa sa mata, wala na gid ka mo nakatry nga Do sa diin nagpa-check ang up ka mo kapawa sa ba? doktor. Kung madala pa, wala Hindi, na. hindi naman ako sa doktor ka ginikanan ko. Oo. Dali, umbal sang doktor, makakita ako liwat ko, operahan sa Manila. Oo. Yung gamay pa ko na, pero pa wala man kwarta kay Pigado, di, ala sa bala, wala man trabaho, si nanay sa tatayara sa umalang. Pag 2000 to, napuli ang magulang ko nila kay Gaobra siya, dalayak sa hospital, sa Western. Ah. Dalayak sa Western Visayas, dito yung pa-check up kami. Aha. Pa-check up niya ko, kagambal ng doktor, yung tingnan sa doktor, makikita pa ako. Wala gid kay ang mga doktor, ang pag-asa, paglaom na lang si isla na lang iyang mga mata, kung may ara ma-donate. Oo. So, ang pag-asa lang sina isla ng mata kung may aras ang donor. So, doa mo na. Te, wala ginapangitaan sang paagi para nga maisla nilang imo nga mata, Ma'am Jane? Wala, kay ang isa, wala na liging kuha ni isang doktor yung 2000. So, kay 13 ka ako mo, may doktor ako ni siya. Kaya ang isang doktor, nga gawo na ito ni kuha ko, hindi. Basta pala na sama tikuan niya o basta mahilo bala sa mahilo na nasiyalawat. Yung nga gawo ko ni kuha. Kaya dahil I sa see. nambal ni Manang, abot nga naman tayo artificial eye. Kaso mahal man, 3,000 gid. Di wala na lang. Okay naman na nga mga kanlas na okay na na. So, sadto nga mga tinion, Ma'am Jane, ano ang imo nga na-feel kay nadula gid ang imo nga pananaw? Ano ang imo nga pamatyan sa Yes. time nga dili na ikaw makakita? Ay sang natubuan ko yung sang kuko, ang ako dito na to na kuwan ko nga kabutlay gali. Kay una-una ko, butlay kay kung maglakat ka, gatandad ka, hindi mong balaan yung may tao ka sa palibot nang wala pa ako naka-adjust. Hindi mong balaan yung may katupad ka, masalapay mo sila, naamo lang yun. Pero sa matapakan mo. Oo na. Kay kinahanglan ko gid sa una sang kaopod. Okay. Sang kaopod niya ako naglakad. Pero subong kay naka-adjust ako sa naanad na ako, okay na lang nga. Basta mahipay balo na ako, may ara ako kaopod, may katupad ako, kay balo na ako pag kung sa balay ako, kay balo, hindi na ako ginatoy-tuyan. Kalakat lang ko ya. Gahimo ko ya ulo brown sa sudot balay nga kulang. May ginawa ginapangita o sa kababae ng hugod bala. Kay mas manami ya guys nga ina ba lang example lang no nga makapangasawa ka wala tapos
Inabalang makabalo sa tanan na makabalo maghimo sang buluhatonon sa sulod balay, kabalo magluto. Amo na bala kay ko na mapangasawa mo tamaran pa sa imo tapos Oh, so Hindi ko pa sugod sa to, ma'am. tsakto gina, ma'am. Sugod sa to, ma'am, wala na gid na napangitaan paagi ang imong mata. Nagapadayon na lang gid nga hasta karon nga nag-abot ka sa amo sinang edad, wala na gid na pa-check up naman liwat. Wala na. So wala ka mo nakadangop sa RBI or Resources for the Blind Incorporated nga mga Wala. kapitanan sa mga PWD, wala. Okay. Wala. Pero nabatian ko na sa radyo sa una. Pero wala ko si source ba lang paano makakigamit sila. Kay wala pa akong nagamit cellphone sa una. Wait lang. Ang gobyerno da sa inyo, kung ang government dira, wala bala sang may ginapatigayon nga programa dira sa inyo nga barangay about sa para sa mga parehas nato nga mga blind o kon mga PWDs, ma'am? May araw man daw tungkol sila association bala sa mga PWD. Pero wala mo na nag-programa mo yung bukat. Member, may president kami, pero wala man si hatag nga ako. Bisan financial bisan mga financial assistant, wala. Amera. Ano, kada tuig na financial, pero kaso pag namay man, tag 300 sa amon. Wa gaba ay pastilan. May dodo, ginatoto nga sa Partner sa kami sa bilog mo. Oh, sa isa ka tuig partner 300 kada bulan pila na totalon mo? Mahina gid ko sa mathematics. Yeah, 300 lang nga 1 year. 300 1 year? O hindi. Oo. Hoy, mga gobyerno sang kapis, way kamo gabae. Oo. So wala ikaw ma'am, wala ikaw training sang ginatawag nila nga Massage. Oh. or wala ikaw Pinang massage ko na karon ng ulo sa mga trabahante da sang gobyerno da. So ano ka Wala ko kay isang una, gindalaman ko magulang ko kami nagambas ni amiga nga dito sa Rojas, ma-train Oo. ako massage, kag ma-eskwela. Kaso, edad ko na sa do 23 o 24. Di bata pa Tapos naman. pagkadto ko to, gindala ko to sa may Capitol, bala na ako sa City Hall. Hindi man nila ako pagbatunon, kaya gusto nila kung dito ako ma-stay, dito ako mabuto, dapat matinir ako 6 months. Kaya dito na ako ma-register. So tani ang imo sa to nga makadto ikaw tapos mapuli lang ikaw pagkahumasan yung mga training amo tanang imo. So stay out ba? Stay out. Hindi gusto man ni masuon mag-massage kang makabalo, pero hindi nila pagbatunon yan kay hindi ako taga Rojas. Dapat dito Gusto nila ang pwede lang dito taga Rojas. Amo na bala pinakamabudlay sa amo na bala ang pinakamabudlay man kung kisa Okay, kung sa hindi ka mga- nagbutan kasi sa Oo. mga lugar, hindi ka pagbatunon ka wala ho. kalilin tsugas. So karon Kaya mo to, hindi man lang kumabaton, timbak ko na lang, timapuli na lang ko na Oo. Timapuli naman ako nila tamang sa So karon ma'am balay. Jane, ano yung mobra karon ma'am Jane? Ari mo sa balay, paggabi buli kinanay, ginatagan mo ko ka ako niya magulang kapital, baligya, dos Uy. sanggi-sanggi. Di pwede kami kabakal da? Oo. Pwede man. Okay. Magluwas sa pagbantay sang jotay lang tindahan, amo lang gid ina ang imong masaligan dira nga Resource subong or amo income. lang ginakuhaan sang income nimo. Kung magkuhan, kung mag-ubra ang tatay, kung mapanupdaplas sa kawayan, kay balo kayo mag-ubra ugaran ko man, no? Pag Uy. mag-kamakan. Kung hindi, Guli-guli kinanay rarakamakan. kabalo ka mag-obra sa pugaran sa manok. Oo. Pugaran sa itik. Magatimbang. Pwede man. Magatimbang ko sa kay nanay. Rarakamakan na na. Oo. Binaran ko man na. Muna siya. So taga diin gani ikaw, ma'am?
Kaya Malunoy, Dumaraw, Capiz. Malunoy. Malunoy, Shout out Dumaraw, sa Capiz. taga Dumaraw, no? Shout out sa inyo da. Wala binagid sa mga taga-munisipyo da sang Dumaraw. Hoy, mga taga munisipyo sa Dumaraw, lingian nyo man ang mga PWD nga nagakinahanglan mas sa mga bullying and saktway. Kamo, Amo gani gusto ko itani ko nang bako insist ko gani kay kada mo pala sa mga PWD dito nga wala din ka. damo. Mako paano Bisan din ka nga Bisan din ka nga ba isang kalibutan, may mga PWD gyapon nga nagkinahanglan sa nga bulig. Oo. Hmm. Oo, gani okay lang tani kung may pamilya nag-support gihatag kinanglanon kay kung isa ko wala gid kaluluoy gid sila mo. Kalain man siguro bisan ko kagabon wala kay gid inyong kuan kung hindi ka paghatagan. namo gani kay mambal ka lang nga mabakli ko to pala yan ay habon siyang akon di nga sang akon dia nati kun masalig ka na lang sa pamilya mo mas maayo gid nga syempre ang kulang man lang sa amon mga taga munisipyo sa Dumaraw mata man lang pwede mo lang guruslan di sa mata sang ido Ano? may kamot pa man kami kagtiil kaya pa namon magpanrabaho kung may ara lamang sa trabaho o hindi ka mo yung magsiling nga ina mga PWD nga mamusa hindi na napuslan na yati god. So, halin sang pagkadula sa imo nga pananaw, Ma'am Jane, wala ikaw naka-experience nga nag-eskwela ikaw? Wala. Aha. So, wala ikaw Wala gid yung katapak sa natawag nga eskwelahan. Okay. So, sa sinilang, wala ka makabalo nga may mga eskwelahan man da nga para man sa pareho sa aton, abi, nga mga blind. Nakaibalo ko do 2019 may rin din sa Banwa. Enroll tani ko kamagulang ko kaso pagkadto namon hindi naman ko pwede kay over age na lampas na ko sa edad ko. Sa amon, pwede pa gani ang 40 maka-eskwela, basta desidido lang gid. Hindi nila mabatan kay may edad ako no ako. Sa isuman ako to ya 32 pinala ko to mado kwan mo do Geskwila gani si 20 years old. Oo, 34 edad ko sa to. Okay. Partner may lasartan ko Yung dapat. walsang maestra na. Ang walsang maestra na tali so muna ka pa nagkato diri dahil na-train ko pa kita naka-insa ko sa mga athlete na sa kwan. Bisan gin pa try ka man lang nila, bisan isa lang ka tuig gani, maka-try ka man bala sa ginatawag nga eskwelahan kag Kabalo ka ang balasang ABCD, yaw? kabalo ka man bala sa ginatawag nila nga braille writing, Yes. may ara man. Wala, kid. Kay ginkuan lang ko sa maestra, gin-try niya lang kung tahikap yung ko sang papel, notebook, bala to, libro nga may braille na. Sino na pangalan sa maestra? Kaya ako mahikap siya? Wala na ko kabalo. Awa. Daso ni-introduce sa ako niya may ALS ko no. Niya may gatod naman sa ALS na lang ko no ako. Pero hindi ko Mas nami gidya kon sa braille. Kay ang ALS siya. Kaya ang ALS, pangmadalian. Pangadalian lang na saya. Oo. Wala naman. Ay. Wala naman na padayon. Amo na pala Nagbantay na lang ko sa hinapdos ko. Nagyayayaya na lang ko sa hinapdos ko nga. Magpayaya na lang kami ni partner eh. Pwede magkayaya na lang kami sa Ma'am Jane. Kayahan naman kami para okay lang. Timbang-timbang ako sa nga ako magulang diri sa Banwa. So nagatinay hasta nagdako iya bata. Kaya puli naman ko sa amon sa balay. Tanda ko na iya bata. So example lang ma'am, kung may ara sang mga tao nga magbulig sa imo, halimbawa nga makatrabaho ikaw, willing ka. Ay, depende sa trabaho. Kaya basta hindi ko man naguluan ang ilan sa trabaho pa ako. Example lang may masahe. Kung halimbawa may mabulig sa imo nga taga-munisipyo, pakatuon ikaw diri sa Cebu, kay best kailangan ikaw massage. Desidido ikaw nga mosulod? Oo. Pwede man niya para may income man ko. Tumayo ka po tayo na. Sige mama, kababalik ko dayon ni eskwela massage. So sa edad mo karon na 39, Ma'am Jane, kapila ikaw nakanobyo, nakatry bala ikaw nga may nobyo ikaw tapos nagbulagay ka mo,
Muna bala. Yara man niya. Sugod ikaw nga nakatry nga nagnobyo, pila ang edad mo? Mga 2017 kamo si 2017. So, 2017. Mga panjoro. Mga ako na. 7 years ago na siya nga nag-uyab. Pero magkaroon ko may nobyo pa na siya karon. So, ang imo una nga nang inobyo, amo man nagyapon siya karon na imo nobyo. Hindi ako ha. Hindi ako. Hindi. Bali sa nanobyo mo nga una, Wait, ang ikapila bata. ina siya, ikapila ina ang nobyo mo karon. Ang subong. Oo. Mga hindi mo. Hindi na maisip. Ano po, i-throw sa cellphone mo lang nimo. Ang personal Long ko yan, distance. nagkanto sa ako sa balay. Tatlo ya. Pagkikita nila sa ako, wala na sila yung Tatlo. Silbi, Pero pagkakita sa nila sa cellphone lang imo, mo eh. pag sa kakita sila sa imo nga, amo na, blind ikaw, wala na nagbalali. Wala na. Na-discourage sila. Pero mayara na itatanim ni iba. Kaso may balaan ko, may asawa na. May ara nga magseryoso punta ni sa imo, may asawa na. Oo. Ano niya kay, padumog si asawa. Naiiyara ko, hindi mo bulagay na sila siya asawa. Hindi na yung rason niya nga bulagay kamo sa inyong asawa. Kung matawagan na nga example labi magambal sa karon nga ay pasensya gid daw. Nami tani ko sa una pa lang ginhambal niya na sa imo nga may asawa na siya kay para hindi ka ba magulpen kay basi bala may magsulong bala sa inyo da balay kag manong ka palayo ang akong pana ko hindi ka gusto magramusan. Tapos nung din kaya kuha na mo na naibalaan ka mo to. Tapos sige na tawagin ako pero masasay ko mabalik ka pero wala mo sila. Dukagaw sa babae yaw. Sino na? Ay may mamisa na mo program. Lang. Sige ma'am. Simbahan. Padayon lang ma'am. Padayon. Okay, partner. So, amo Grabe, to ang no? iyang kwan. So, Balikan kasi- ta lang na sa dason nga adlaw kay Balikan talaga sa dason naton nga program para makumpleto gid nato ang iyang mga detalye nga aton nga makuha sa subong. Hangpon lang anay naton siya kay syempre may mga buluhaton man nga importante gid no. yes. So basi kung may isa pa da partner palihog ta dabi kay para maka-continue nato. Nasubuan ko ya part kay ako sa una partner sang wala pa ko diri nakakadto sa imong loyo Luyo. Ikaw nga ra ka mas kilid. nga amon sipyo dito sa amon willing man nga magtabang ang LGU dito apang meron lang sa gamay nga conflict gihapon nga mga subong man sina kay kadugay no kadugay sa iya mag-response ang LGU man dito pero pasalamat man ko kay busy manggali sila amo na nga wala nagambalan ako sa kong kugulingon nga hulaton ko na lang So karon ngita tani so karon nano kada partner ngita tani sang another nga interviewon guys nami ang kwan abi ko anay kon okay man nga so mangita tani sang kwan mangita tani sang next nga interviewon sa subong ato lang ani hatagan time si Ma'am Jane kay may ara man daw sila nga importante nga mga buluhaton man hindi niya pwede mabayaan
Okay lang Pero- mabayaan niyang uyab pero hindi lang Pero ang pwede bayaan. importante nga nakahatag siya sang iyang chimpo diri sa aton kag na-share niya ang pinaka-importante nga part sang iyang pagka PWD o sa iyang Ilotal mayo. kapansanan either ano ko no. So, kamo gyapon na mati sa interview for today with DJA and DJ Kevin. So, ari may interviewon siya di. Hello, maayong hapon. Mayong udto, mayong hapon. Hello, may utto. Yes, mayong udto partner. Sinong palihog? Si Rinan, galing na siyang banati Iloilo Banate ah. So welcome diri sa amon nga welcome diri sa amon nga programa nga interview for today program. Ilabi na gid sa kay Atol Renan karon kag ang imo kaupod si DJ A kag si DJ Kevin na tol mayong hapon na sa imo. Mayong hapon. Mayong hapon. Mayong hapon di mayong incheck ha. Mayong inchi. Si Rinan, pila na ang edad? I'm 17 years old. Child abuse pa to Wow, sini. ma-child abuse pa ang mga dalaga. So, totally blind ikaw, partially? Totally and Partially? pagkatao ko, ang akong pagka-inborn, akong pagkatao inborn ako. Pagkatawo mo, aba na ikaw sina. Sige. May asawa na ikaw karon, nobyo, nobya. Bata pa gani man. Oh, mga 17 karon partner, high-tech na. No? Duluhan Sa ng bagay. asawa. Kung sa bagay, madamo na gid man subong sa mga kabatanunan nga subong mahilig na sa kutsi-kutsi para. Pero kuya, hindi pareho sa ila sa ginang expectar nyo Mabtik Nagpangumot siya kalokalo ya. Mabtik ka Kanam. psycho. Nami oh. So, nag-eskwela pa ikaw subong? Wala na. Wala na, tawag ni kanya. Pulutampay na lang kasi wala masang obrasyon mo. Oo. So, sa imong pagka totally blind, halin sa pagkatawo mo, naka-eskwela ikaw. Pag Oo, naka-eskwela ko sa una, pero subong wala na kasi wala siyang may mag-guide. Kasi, so wala naman ko ganigana mo ta. tagadiin Uy, tagadiin wala gani ikaw? Taga Banate. Okay. Wait lang pata kay dugin uhaw ko part na mainom ka nito big ko lang diyan ay bala sa. Sige, palindihan na bala. Nakatato po, lindo sige. Okay, sige migurina na ibilin ta ka na kay partner DJA kay dugin uhaw ko mainom ka nito big di sa likod sa amon nga studio ah. Sige. Sige, bye. Okay, no, so. Subong, wala ikaw sang obra. Kay, syempre siling mo, wala ka man naka-eskwela. Hasta, tub-tub din lang ang yung mga na-eskwelahan. Elementary or naka-high school. Wala ganing kalabot high school. Mhm. So, nakahuman ikaw sa elementary, wa iman. Wala po ko nakahuman sa elementary. Elementary na ako. Wala po ko nakahuman. Oh. Mhm. So wala ikaw sang nabalaan nga may mga massage training center nga pwede mo sudlan para maka-eskwela ikaw kag pagkatapos makaobra dayon. Wala ikaw nakahibalo, wala sa may nakapanugid sa imo parte sina. Wala pa. Okay. So sa subong ara lang ikaw sa inyo. Ar na ko diri sa amon kag nagatulotambay lang yan kanasaling ko na. Mhm. Kompleto pa ang imong mama kag papa? Ako wala na.
Wala na. Wala ka na mama, Mama kag ko na lang. papa? Oh, mama na lang. Mama. Sa imo pagka blind, kaya syempre kita tanan, kami blind man, pero mamangkot lang ko kung halin sa pagkabata mo hasta subong, wala bala ikaw nakatry nga may mga tawo nga naga simo-simo sa imo labi mahambal nga. Uy, bulag, amo na bala? Sa side sa imo pamilya kag sa iban man? Sa totoo lang, amo naman ko na dyan, so, papiyak ko na napuasan ko man. Pag umpisa nga natubuan ikaw sang imo nga buot, wala bala ikaw nagabasol kun nga ang namo kasi na wala bala ikaw na sakitan nga kun nga amo sina ang imo nga kahimtang ang iban makalakad nga sila lang tapos ikaw kinahanglan pa toy-toyan amo na bala? Suso sa kun nga wala nagabot ka kuno na muna. Wala na. Silbi na nakuan mo na, nasulod mo na sa imo pinsar nga amo gini siguro akong kapalaran amo na ang ara sa imo na una sa nga time. Oo, siyempre, na-realize ko man nga kita tanan may mga pagtulong nga wala nga sige, pag mo lang puwasan natin Oo. So sa edad mo karon nga 17, kapila ikaw nakanopya? Wala pa? Or may ara na? Ay, nakaagi ra gyud. Nakaagi na ko nobya. Pila naman kabukang imong nauyab, di ay? Usa pa lang. Usa pa lang. Usa pa ka buok. Oh. Uy, sige pa mo ron o wala na pod? Wala na. Wala na. Nawala. So sa mga dalaga nga viewers no, kung gusto ka mo no, si Renan single ni siya, pwede ni siya ninyo Nagbalik na ko maging partner. Agad. So may ara ka Facebook. Wala po to i-Facebook. Ipad lang. Okay pa. Akong ganun. At least si Migo naton niya nga rinan, no, madamo yasang mga kakilala nga mga blind bisan keypad lang yung cellphone niya. Tapos ka na? Kung halimbawa, abi, may magkadto sa imo, tapos buligan ikaw, nga maka-eskwela sang massage, willing ka man nga magbaton sila nga oportunidad para makaobra ka man? Para ako niro, kung magabot mo na inangat yung willing ko. Hindi na pamilya ko man niya, hindi man na para sa akin, hindi man na para na akong tawalin nun, kundi para sa pamilya ko. Yes! Very good! Very good. Ang magandang gusto ko nga batian sa imo, Migo rin. Hindi ko gusto mabatian sa mga kauturan natin, nga mga visually impaired nga mag-surrender dayon lang nga may magambal sila nga dali kay makadto ta diri sa Cebu, makadto ta to sa Cebu kay buligan ta katrabaho. Hindi kuya kay madlukan ko mo wala ang didi sa nanay kuya. Ano bla? Kalabutan. Hindi kuya. Hindi kuya. Hindi kuya. Hindi ko gusto nga biyaan ang pamilya kuya. Amo na bala. Sige padayon. Padayon tol. Ang nimo karon da nga obra migurinan pagtabang-tabang na lang kay nanay mo sa mga trabahoon dira sa inyong nga balay. Oo. Katulad sa mga makaya nang nakobroon. Cebuano ka magkalikag. Di Cebuano na sa kay ang Banati may araman part nga Cebuano mo. Banati. So, ang banwa ninyo dira sa Banati, nakakilala na kamo da kung sa diin dapit ang munisipyo o sa bagay siguro sa tanan nga tagpalamati naton dira sa may Banati, madawan nga mga PWD man naton karon ang nagapamati. Pasikon pwede ka man kapangayo buliguro sa inyo nga munisipyo Migorinan kay para man na sa pamilya mo siling mo kag para man sa imo
So siguro kung may time ka, pwede ka makakadto dito sa ila, magpangayo ka sa bulig kung paano ka diri mapakadto sa Cebu kay para mag-training sang massage. Amo na bla? Oo. So nakapanyaga ka na Migorinan? Nakapanyagan ako sa Andre, ano tawag niya? Ng mangga kag buka. Kanamit ba? Ano ko no? Mangga kay suka? O si suka? Mangga kag uga. Buwad ba buwad? Mangga kag buka. So diri na ta sa aton nga pamangkot nga ang ano ang mabalaan mo o kung ano malantaw mo sa imo kaugalingon Migorinan nga mga hiyas nga ginatag sang Ginoo sa imo o kung mga talent mo nga makahambal ka nga ginatagid sa imo sang Ginoo. Drama, kanta, saot, trambling, ano? Ang ginatawag ng Ginoo talent, katulad ng pagkanta, pagdrama, paglingaw man kon kay Drama, tol. Te, drama gani. te sampule kami di bedo, hindi kami magpati basta may sample mo. Sige. Sampalan ka mo kung hindi ka mo magpati kung hindi mo mabatian. Amo na bala ng pisa kung sa korte ka bala tol. Hindi kami maghulag. Hindi kami maghulag kung wala kami sing ebidensya nga nakita. Ano bala? Kumbaga, amo na to lang ambal nga. Hindi naman pagit po tayo ng kaso kung wala kami isang ebidensya nga mapakot. Kanay siyang timprano pa, mag-imo ko na sa imo ang ebidensya. At para mabalan mo ang nagakaigo nga ipasaka nga kaso. Ipasaka nga kaso. Oo, ipasaka nga kaso. Aw na. Ay panaog ya? So, amo na ang mga talent nga sa tanaw mo, amo na ginatag sa Ginoo mo, kanta kag drama. Correct. Diri sa Cebu tol, kung makakadto ka dire, makasiling ka gid nga, uy, dumasumuran man ko sa drama man. Kaya ang mga blind sa Cebu, hindi matakaan si drama ya. Labi na gid ko. Oo eh. Kapalo ko yung daan niya sa Carles ka pala drama ka din ng daan niya. Kung hindi. Te, shoutout na sa imo mga pinalanggaman nga mga kauturan, kasibuanuhan nga mga kilala da, kung mga kailungguhan man na. Gina-shoutout ko na dali si Primi sa SM City Bacolod nga sa Japon nagapadayon So gina-shoutout ko na dali si Ryan nga nagahulo higda kag amapit ng radio kag gina-shoutout ko man nga kon kaugalingon Amo na iya. sa mga kasibuanuhan naton dira nga nagapaminaw karong hapon mayong hapon ang kanilang kanal. So manabog kay salamat sa imo paghatag sang tion sa amon karon Migorinan kag gilabigid sa mga tagpalamati naton nga naga-monitor sa aton nga programa interview for today with DJ A and DJ Kevin Bordan. Bordan no? Nanon man kayo man. Tin ka na? Natulugan ka na Migorinan? May pa ako nagkanta ha? Arito ko. So manabog kay salamat ha. Thank you. So, mo to ang ato ni kaduha nga interview sa bunga hapon. Gaso. Actually, nakatulog ko. Sige. Patno.
Oras sa Pilipinas sa launa 16. Alawan na 16. Check abida sa aton nga live kung Wala. buhi Sige. pa. Buhi pa o kung wala na. Kaya kung wala na, why na eh. Hi sa mga bago lang nga nag-view. Hi lang da kay Jigo Mendez. Kay Auntie Selena. Sa tanan nga nag-view. Kag wala nag-view. Mayong hapon. Wala na. Sila sa gining wala nag-view. Shout out naman na sila. Kaya kung wala sila, di man sila pag-shout out. Wala kang kwenta. So, kumusta ang inyong mga udto sa mga nag-duty subong? Kumusta man ang aton nga panagat? Dawa-dawa gid? O kon mamingaw? Malinong ang kagabihon. Hayop ka talaga! So, ako sakso. Oh, Nahilaw ako palangga. Oy, pati on partner. Ikaw talaga. Wala mga nalawayan ko dan mamatis ang akong nga tingog nga daw ang kurikong. Late reaction ginadra nga dapita no. Sa mga kwan gali no, sa mga sa mga tambok ka siksi nga nagatuto karon sa aton nga pagpangalaga. Shout out! Maayo udto. ang hayop mo talaga, ang ganda mong babae pa. Partner. Na ano kaya partner ba? Sige. So, di na ta. Direct na tagor sa ton drama ay sa ton ending. No? So, partner, ano sa imo partner? Ang partner ko diri, guys, sabi ninyo, kung maguntat siyambal, kachat na siya nobya. Balaan mo, may nobya na siya eh. Ma'am, Ay! Hindi! Walay na si kamaturan, mga kaabyanan. Hindi ka mo magpati sa iya. hindi gali. Sige. Sugod na karon sa tong drama guys, mga kaigsunan. Sa tong dramang Ang taong dalo, Ang Tawong Gidaluan. ending. Ha? Ari na kita sa atin nga ending, no? Partner, pinanay na partner pa. Hinay na ko. Ba't ano? Hin. Hindi ko gustong bati ng imo tingog, girl. Wala inan, kung mamati sa kontinyo. Walaan mo nga daan. Wala. Sige. Sige. Dira lang ko anay kay diri na kami. Rumble! Sige, nena among drama nga naguluhan. Ang Tawong Dalo. Katapusang Sumpay. Anong title? Mayong adlaw naman sa liwat mga kabiyanan sa interview for today with DJ A and DJ Kevin. No, ari naman kita para sugpunan ang aton nga istorya. So ang nagligad, wala na sang balita si Jerry kung sa diin ang iyang asawa, no? Si Jerry bala to partner? Jerry. Ang iyang asawa nga si Maricar Andrea, no? Oh. So subong, ari ang katapusan nga kasugpon or katapusan nga episodyo sang aton drama nga ginatikuluhan. Ang Tawong Dalo. Ay, salamat. Arin ako di sa akong ginaobrahan. Ay, nako. Ano man, do kainit sang palibot tao. Nga nga kainit. Nagilunggon ako subong kay bago lang ko pasakay. Ara na si Jerry, oh. May sulod na padong Jerry. Wow, kagwapo.
Jerry? Hi. Ah, lagi na ka pa? Di, bago lang ganit ko nimo nakita din mangutana ka nako. Ay, kapilas ko ba nimo? Oy, nga naman ito, Hana. Jer? Nya, kumusta man ka? Jer? Ayo lagi kog dubli ang tawag ana. Jer? Kaya- Babuyak ko, Jer? Yun na pa, mga musta day ko nimo? Kumusta naman na yung mga asawa? Ni uli na? Sa gyapon. Mingaw gyapon akong kagabion. Mingaw? Ug bugnaw gyapon. Kaya nga akong asawa. Ula gyapon ni uli. Hangtod karon. Kunya, og panalitan mo uli ang imong asawa. Okay ra ka? Siguro, wa pa ko kay bao. Pero kung mauban ka nako, di na ko magkinahanglan pa sa akong asawa kay naa naman ka. Dali. Ganahan man kakamukuyog na ako. Pwede pod. Okay ra ka? Okay ra. Dali. Mayag tanduha. Siya naman matawa na. Kaiba mga. Kasi kaiba mo nga. Agoy! Unsa man? Nakibawa na ba mo sa palita? Hala, oy. Wa pa mi kaiba sa balita, oy. Labi na gid ko. Ay, nga naman di ay. Unsa man di itong balita di ay? Gihanggang tanan sa pagpangandam kay mga tag na tag bugas. Wa na di siya. Eh! Murag kalain ni nito nga da. Ay. Nakaiba na mo sa balita bitaw mga pare? Oy, unsa man na pare? Wing! Unsa ba ng balita ka ba? Nauli na naman ang asawa ni pare Jerry? TOD. Tinood na! Ay, mga tuta kay mga itang sinugatan? Unsa? Mga itang sinugatan? Unsa sinuga? Unsa wait. Aulo, mga tuta ka mga itang sinugatan. Sige. Ang mga nangatugan ni makurat na. Oy! Kinahanglan mga itang sinugatan ni pare. Bisay ka, bisay. Kaya na may bala mo di ay. Bangag sa imong ilong. Kumusta? Uy. Nibalik na ka? Nga naman. Di ka ganahan nga. Magkita ta pagbalik. Angay pa ba ko nga may bulong nga nibalik ka karon? Ngano di ay? Na ba kay gipuli na ako? Human sa usa ka tuig nga nagpalayo ko nimo. Ngano gi mo man to gibuhat nako? Ngano mang wala man ka nanangid nako nga magpalayo ka. Tungod kay dalo ka nga pagkalalaki. Gusto nimo nga imo ang tanang babae. Iyaw mo na. Bago pa lang gani kong nabalik, nakahibaw na po kong balita nga nagkakuyog mong duha ni Marjorie o balik usa ka buwan. Usaan mo na? Natugnaw man. Ni ari ko aron sultihan ka. Nga ako nang gipaano lang atong kasal. O gusto na ko Day, nga wa na tahilabtan na sugod karon. unsa? Dili na ko ganahan nga maghiusa ta. Kay kapila mo nagimbuhat ang pagpakasala.
Gipasaylo ra ti ka sa makadagang higayon. Apan wa gid nimo hatagig bili ang akong pagpasaylo nimo, Jerry. Kaya mas importante man nimo ang laing babae kaysa nako ngay mong asawa. Day, binuong raman tong ako agod. Gibuhat na nako ang tanan. Naninguha ko dito sa laing nasod. Aron sa ingon may kalimtan ko nga nagpakasala ka nako. Nikuyog ka sa lain. Bisag wa ko. Giagwanta nako. Apan nakarealize na ko nga dili di ay maayo nga magpakabot ta bungol na lang ko diha nimo. Maricara. Pasaylo ako, Jerry. Pandili og dili ko na gyud ikaw mapasaylo pa sa ikaduhang higayon nga nagpakasala ka. Day. Pare, sige po, inom pa mo. Inom pa mo. Ay, pre, maragubog naman kayo ta, pre. Matay, pre. Buhay pa ko, pre. Di pa ko patay, pre. Oo, lagi. Buhay palagi ka. Di ka pa kapatay. Ningon mo kamatay. Kamatay, pre. Kamatay. Ayun! Ganong sugo mo kung kamatay, pre. Babayaran na, pre. Babayaran. Gaso. Masa day, makikbuwag siya na ako. Yabang kong gapon na pangitaon. Gapon. Looyan nimo, pre. Ay. Pre, abi nimo, pre. Nalooy kay ko nimo, pre. Ya, naloy ka na ko. Ingnon ko nimo kamatay. Kamatay. Kamatay nimo, pre. Ay, mga paring, naman mo mga paring, mo na nawag na mga mag-inom kayo mo. Ay, kasakit ako ilong. Ang bangag kasi mong ilong. Ilong ka sa ibang bangag. Di. Oh, dali mo, manginom ta, dali mo. Inom ka. Sige, trip ko ron. Trip ko ron, kulain. Inom pa rin ako, baboy. Pre, kalma lang, pre. Ako bitaw, pre. Bisag, ingon ani ko, pre. Bisag, sige kong tilawan ng mga buring, pre. Mga pukpuk, pre. Mga kaplog, pre. Babam, kapi kagitlog. Mana, berisi na, kay wala ka magkapagkakas. Bisay! Bagay Nga kasi mong ilong. mo tilaw pa mo sa mga ingana. Nga na may mga pamilya, bis. Ay, ba ninyong dako? Ako, kay wapa ko'y asawa. Single pa ko. Unsay ko ni mo? Ay, day, sorry, day. Pauli na ko. Pauli na ko, day. Kaya kada, Sakpan lagi. padayon to sa taginom, pre. Buang nga ay. Unya, pre. Usan, pre. Okay ra nimo nga. Nakigbuwag na mo sa... Dili pre. Dili ka kadawat nga nakigbuwag nimo si Marie. Dili ko kadawat pre, kay libre to. Dili ko kadawat pre. Ako, kay wala man rin ako asawa, libre na po kong babae. Ha? Hoy, day, inara ko, day. Happy na ihatag na ko ni nang maring ang lechon baboy, day. Padong na ko, day. Sige. Haligo daan, day. Lagi. Tambok na ba kayo ka? Akong asawang pitik, Dili ko pre, dili ko kadawat pre, kaya nga na pre. Libre to siya pre niya. Ang ganang mga niya din sa bar pre, 150 to 50, 350 pre. Karang, nay barato, pre. Pila pre? Na dito sa dik, hashtag 50, pre. Nagani ko kay 100. Pero di lagi ko masugod. Lakma lang, pre. Lakma lang. Di lagi ko masulod. Adi na ko Hindi ka masulod, pre. Kalma lang, pre. Bisa kung saan na nato, pre. Di na gina nato pwede kong pa, pre. Kalain na din mo mahilang, pre. Maramang taong katawag. Namatyag ba, pre? Di lagi ko pre, di lagi ko masugod pre. May namdom pa ko pre sa ang gisulti na ko pre. Sawa pamigi kasal pre. Sa may gisulti ninyo, pre. Moabot ang panahon nga bisag makasapa ka nako. Di gyud ti kabiyaan. Mahalon gyud ti ka masayloon sa makadagang higayon. Ano ka, pre, oy?
Hila ko lang kang maayo niya, pre. Dapat yan, di pag-ilong pre. Siya, basta mo. Pre. Bisalong saon pa rin mo pagpakasala sa mga dagangi gayon. Ikaw lang gyapon ang jiring akong higugmaon. Pre. Nami samot. Oy, pagtawag mo punira. Ah! Ano sa? Okay, okay, okay. Okay. Kasakit. Bangon na diha. Dahil, okay, kasakit sa ako. Naay sabaw sa lamisa. Higop na dito aron maulian ka. Di marikar. Lakaw na. Kasakit. Ay. Asa man dahi karon? Mao na kini ang katapusan ako nga pagkikistorya nimo ug pag-atiman nimo. Dahi. Mubalik na ko sa laing nasod. Aron ipadayon ako dito ang akong trabaho. Imo na gid kong bayaan dahi. Sorry ha. Pero mao naman ang akong desisyon. O lisod pod nga akong balikon ang mga nangagi. Nga human naman ko nibuhi og desisyon nga ato ng putlo ng atong relasyon. Di na gid mo dahi ko pinangga dahi. Kalimtan na lang di ay nimong aktong timso nga. Ganduwa dahi. Pangutan na ang imong kaugalingon. Kung dapat ba nga magpabili ng akong gugma nimo. Nagbaso lalagi ko dahi. Buhata. Ang tidak na lang yung pagbasol kung wala na ko. Ayaw isulti. Ang mga pulong, maayo ra sa sugod. Sa ngadto-ngadto, mahilis ra dayon. Ay marika. Sige na. Kao na. Ganda man natin ka dito. Aron maulian ang hangover nimo. Sabag ko. Ganun ako matanabuts. Ako nahimos ako pinanggang asawa. Unsa man eh? Suwat. Naisuwat nga nakabutang sa lamisa. Opa, kuha na ko. Tara. Dear Roger. Ang una, nga pagbasa niyo man yung suwat, kung dili ka pa makamata. Siguro, kung makamata ka, mag-abot pa tang duha. Salamat kung makita pa ko nimo. Pero kung dili na, kining suwat na lang ang basaha. Mubalik na ko sa laing nasod kung diin dito ko nagtrabaho. Pasaylo ako nga wala na gyud nako makaya ang imong pagduib nako. Gipasaylo ti ka sa una, sa ikaduhang higayon. Apan karon nga katulok ang nakasala nako. Dili og dili na. Wala na chance nga ako'y kahatag nimo. Mahal gyapon ti ka pero mas angay na lang yun nga akong putlo ng atong relasyon. I love you. Goodbye. Anong nabuhat ba ito na ako?
Ganun ako man itong nabuhat ang nakusa. Nga naman! Oy, mga pare. Mga pare. Mga pariente. Bis, bibi. Masama na? Angelic, eh. Saan ang biis ni Bebe? Bis Bebe. Uy, mga duwa kasi mana naman ba? Ngawa nagwa-guwa si pare, kuan ba? Pare Jerry ba? Lagi. O, Ano, lagi. Nag-uulag. Lagi. Nag-uulag gito siguro siya sa pagbuwag. Hoy, pati pa istorya asa ko, ay! Anti karon. Ay, mayo gatong antoon si pare Jerry sa ilang balay. O, lagi. Ato na to. Tara, dala Tara, dala. Wala na hinungdan na magpakapush pa ako nining kalibutan. Diya. Busy. May pang... Kutulan na lang ako akong kinabuhi. Karon, ikot ko na eh. Nebang ko. Nainas bang ko yung kusugaw. Yeah. Pasaylo ako na nga may mo kini. Gumawa malang ka sa akong kinabuhi. Mayo pa nga. Muwa na sad ko. Karon. Sakit siguro, no? Pabot lang. Karon. Muambak na ko. Oy, nilata. Yan. Hoy, hala. Usama na. Eh, pre. Oy, Asa rin ito, pre. say ka, pre. Alala na ninyo, sugita lang na sugita. Pijay, dalala. Sugita. O, dalala. O, si Suruta. Pre. Asa man ko? Nga namang hayag man kining David O, may nagkaputi nga, nagpaingon din ako. Jerry, O, kinsa ka? pauli kung asa ka, oy. Dili pa man panahon nga makigbuwag ka sa mga asawa. Dili na ko. O, dili na ko. Ano man, dili ka gana sa mga asawa? Pinangga kay nako siya. Nyon sa man nagbiyan ako. Sa man eh. Yang anong naabot man ka diri nga di pa man panahon. Balik sa imong gipuy-an, oy. Balik. Pagbalik. Balik, Jerry. Agay, kasakit na dong gan. Balik, Jerry. Ba, dili. Nayangin nga naghikop ako. Dili.
Pre. Mata pre. Mata po pre. Mata po pre. Mata po pre. Pre, di ko matapobre, pre. Asa ba ko, pre? Desay ka. Abi na magmadayonan ka pre. Magdilaron tayo magmadayonan ka ba? Pastilan mo, pre. Asaman pre, mangutan ako pre, sakit ang bagay ko pre, sakit pre. Sakit, pre. May gani, waka na dayonan pre. Pero masakit paghapon, pre, kagibihan ko sa akong asawa, Sa pre. galing ang sumasawa pre. Si Maricar Andrea pre. Ayan, ibalik, pre. Yes, baby. Pre. Bangag sa baboy. Bonsa! Ay pre, Pre. pahuway sa pre, kay marag kuwang rakag pahuway pre. Ayaw lang idibdib pre, God. Pahuway sa kay ang imong liog, sus. Kadako, ano, samara si imong liog pre. May gani, wala na putol imong liog pre. Gihaya na unta karon pre. Gibutangan na nagapas imong ilong niya, gikapi-kapihan na kanamo. Ay, kalami. Oh, pre. Unsa? Pre. Hey, kuyogi ko pre, magpalit ang pagkaon sa gawas para magkakaon si pare nato, Jere. Sige. Bis, baby. Bangag sa baboy. Uy, day. Nga na nabuyan man mo baso, day. Ada, day. Naunsa man na, day, nga no. Gikulbaan ko. Gikulbaan ka? 293? Unsa may natabo ka dito sa Pilipinas na nagkulbaan man ko? Wa ka nagdali, day? Day, Day, di na ko kaya nga mag-joke ron, day. Oh. Gikulbaan gyud ko. dili na ko kaya nga mag-joke ron, day. 899. Oh, kanang, bitaw, day. Morning! Oh, Oy! Where's my order? ani? O si Ulda! Hey! Where's my order? Do you say? Oh, day. Kasabot ka, day? Ginapangita niya kung hain ako niyang order. Out. Dara, sir, dara. Out. Sa. What did you say? Where's my order? Hurry up! Oh. Sige na, day. Kubangan na nangi mo. Customer nga apam, day. Oy, day. Bayaan ko na ikaw. Sige, day. Kay ligpiton sa ako ng mga baso nga nagkalabuak, day, ha? Ay, doesn't make a decent to you. Ambot ni mo, ha? Nabala ka niya. Oy, ayaw sa. Where's my order? Doon ay nagpaingon, dere. Hi, Oo, kumusta? Okay ka lang? ikaw? Yes, ako. Ngano, wala ba kami ngawa na ako? Pwede ba nga mupawa ka sa diri sa akong tubangan? Atubangan. Atubangan. Ngano, wala ba kami mo kinahanglan na? Oh, Karon nga wa na ang imong asawa? Ha? Jerry? I'm sorry, pero nagbasol ko kung anong nabuhat ko katusa kong asawa. Nagbasol ko. Kung anong ako patong nahimo. Nga dili man unta ang ngayon nga pasakitan ako siya. Kay pinangga kayo ko niya.
Apan uwahin ng tanan. Dili, Kay may biya ng imong asawa. dili pa uwahing tanan. O ikaw, wala naman ka kunin mo kinahanglan ha. Sige. Tuod ay, amahan ka na unya sa akong kisabak. Unsa? Mapatuo ko nimo ana? Aw, bahala ka kung di ka mo tuo. Basta mao ka na ang tinuod. Ikaw ang amahan sa akong kisabak, Jerry. Dili. Tungod ikaw lang ang lalaki nga may hilabot nako. Nga Ako? wala mo gamit og kondom. Malayran taw eh. Dili na, kay plastic to. Dili. Sa tanan nga higayon nga magtuot ang duha. Nagamit kag proteksyon. Pero wa po ka mahibaw nga basta hubog ka nga magtot ang duha. Dili po ka mo gamit og tot. Amasa. Dili ko mapatuo nimo na nga ako ang amahan sa imong gisabak karon. Jerry. Oy pre! Ho pre! Ho pre! Asa naman to kauban? Pre! Nalibang pa ko gikan, pre. Dili. Bis, bibe. Abisay! Bangag sa baboy. Bangag ka sa ilong! Ay. Ang nam... Yan ang pagkaon pre oh. Roger. Oh, Roger. Jire. Roger. Ma. Kaon, pre, kay mugawas na kaon niya, pre. Maton ni doktor. Hoy, bayaran na ni mo pre mo. Di ko ni mo pre ha. Bayaran din na libre pre. Oh pre. Uga. Uga. Sa uga. Dagang salamat kay pre sa inyong pagkatiman ako. No. Blima na, pre. Ay, nga naman eh. Dagang salamat pre ha. Pre. Pre. Kinsa may magkabangay kita ramang mga batik naong. Wala. Ikaw ra uy. Wa mo nabutan. Ate, kamo ang kon mura kag tagip-tip. Nainomdom pa ko pre ha. Nga. Nainomdom pa ko sa mong last nga pag panagsulti ay. Ngaon sa may inggigan, pre. Kaon na dito. Diyan daman ti kag tinuwa. Aron mawa nga imong hangover. Ug mao na lang kining katapusan natong panag-istorya kay mabalik na ko sa laing nasod. Gimingaw ko siya pag-atiman ako pre. Pre. Saan man na mo, pre? Kuha na si Mare. Kuha na si Mare Maricar nga, Andrea. Weng! Ug dili pud ko makalimot sa iyang gisulti niya sa iyang suwat pre. Bisan pa nga kapila ka nakasa na ako. Mahal ko gyapon ikaw. Apan dili na nako maantos ang imong pagpasakit. Una, ikaduha nga gipasaylot ka. Karon nga ikatulo di na gyud ako makaya. I love you. Goodbye. Pre! Pre, May onong na, pre! pre. May onong na imong mga luha, pre? Sa man pre. Ang ngayon pa ba nga? Ang ngayon pa ba ako sa kasing-kasing sa akong asawa pre? Pre, Pre? ang atong amigo, pre. Nagsige na siya dihag ML. Millimeters. Ningit-ngit lagi tol. Connected pa, pre. Oh. Sige na, pre. Padayan ng pagkaan, pre. Kaya manlakaw sa amin, pre. Sige pre.
Basta nagkakaroon akong asawa. Pila nagka buwan nga wala na siya nagkontak na ako. Oh. Mayo ka nga. At doon ako yung mga ginikanan. Gusto. At doon ako. Ay, Tinoy! Kumusta man ang atong mga kahayupan diya? Ay, kaganin na pagod kong nagatimanan ang atong mga kahayupan dire. Kuraydan. Ay, tarungan ang pagtawag ni mo na ako, Tinoy, ha? Kuray! Kinanglan nga magtarong ka. Oy, kitsa man ang nagdong. Dire mo naman nagsijere nga bana sa atong anak nga si Maricar. Laki! Hi, tay. Nay. Oy, unsa may among ikalagad nimo dong? Naamang ka, nasuroy man ka. Hoy! O sa may among ikalagad ni mo? Lain. Nagkauli ba dari si Maricar Andrea? Maricar tay? Maricar, tay? Wa man rin makauli ang among anak. Ano? Unsa nag-away mong duha? Unsa man? Bitaw! Unsa may mga thinking obyo ninyong duha? Ting obyo? Ting obyo? Murag, nag-away mong duha ni Maricar? Nalang may dili pag sinabtanay tay? Oo. O sa man, kapaskita ni mo kung anak. Akong anak. Pao ganda di ako ray edad. Lahi ko ka magsulte. Tigil mo. Ayaw lagi paskiting akong anak eh. Listen di ko. Ay, pasod na sana nga itong umagad. Barangon yun di ka. Pasod na sana nga itong umagad. Lagi. Suludong. Ang dami pagkaon na nga itong umagad. Karon makakaon kikikikan pa ni sa biyahe taon. Uy, asa naman mo sir? Uy, Dong Jerry, ikaw din ni Dong? Uy! Uy, Dong Jerry? Uy. No, adi na diyo nga itong pagumangkuhan. Ngalaki yun? Bitaw? What? Ano sa naman taon niya? Nangabot pa po ding mga kulisaw dire. Uy! Uy, kamusta naman ka Dong Jerry? Pila naman ka wala ka nakadto dire? Uy! Kinuha ka na doon. Kumusta naman ka doon? Hinga no, ikaw ay maninibarik ka rin ng naman katidiwa man. Pakilam mo! Ay, blood ko! Ay, pakilam ko na mo be, osteng og pinlet. Ay, salam ka tiyo nga. Grabe mga nakalito ka na akong pangalan, pinlet! Pwede pin na lang, pero dili kailain. Lagi? Pasurkat ba? Pasurkat? Ang osting pinapag-os? O sige na, Owen. Anda mo na to si Dong Jerry sa iya makauno. Ika na mabigyan mo ah. Una, dito manlut. Tao di Oo. manlut. Oy! Paginom ko namang duhabe, karon what na problema? Sige na. Sige na, pagandam na mo sa atong pagandam na mo sa atong pagkauno. Ay, nausan na. Lain naman ako sila tuyan. Ako sinong kuha naman manlut. Manlut? Ay, manok ka sana ka manok. Unsa? Mao ka na initabot. O, unya. Saman, nakikano lang ni mo ang among anak? Sa tinood lang tay, nay. Nag-file na siya. Amay noon! Awag siya! Uy! Dili! Dulal! Ay, unsa ka ito ka mong nadungwag?
Oh, sa katuwa? Sa katuwa? Wa? Usa Sa ka tuwa? Nagbuwag na mo ni Maricar? Ayaw ha? Ayaw ba yun ha? Kay, kagwapo ni mo niya. Bukan ka sa mong pangmangkuhan? Oo. Wa? Wa? Oy. Ay, pamahawa sa mo diring duhabe kay pag maglibog gud magpangutana kung kinsa mo unahon. Hoy, ang manok ko'y napagod. Hoy, ang manok. Asan mo ka manok? Ay, sige biyaan sa tamo kay kwaon tulog kong tuba. Sa microphone wala na. Itulon. Oh niya, sige. Padayon, Jer, padayon. Saan magkahan ako? Karon. Tay. Ay, Ayaw, may pagutan na. Imong kaugalingon ng yung puti down. okay. Ay, ako, naluoy ko di po. Eh, siyempre, nahigugma man ka sa among anak. Maluoy ka ng tuwana. Nga ikipaskit ka na ng atong anak. Ay, ikaw, Day! Wapo na iti ka pasakitin sa permero! Gipasakitin mo punti ka! Lain, namuhilak ni mo kuraydad. Unsa to yung ni matay? Ipasakitan pa di mo si nanay? Oy, si nanay ni mo sa dihang mga batanon pa be. Si Maricar pa na ang ihang gisabak. Ako na siyang gibiyaan og usa ka buwan. Kay dito sa kumi deep egg sa laing babae kay di man siya magpakuan. Nagsabak man ko! Di man siya ganahan nga among himuag ulo og kamot si Maricar. O nang may deep egg ko slain. Dito ko may koyog kang inday siriyang. Kaila kay siriyang? Siriyang! Siriyang! Katong imong igsuon. Siya! Unya. Kay giangkon man ako ni nanay nimo kuray edad ang akong salaha. Napasaylo ko niya. Apan dili lang ni kay kausan ako buhata nga nabasikitan ako si nanay kuray nimo edad. Mo batay? O siya mamatay. Pero batunon pa ka ako or dawaton pa ka ako sa kong asawa karon tay nga. Ay, karag na sayo na kay lahi magbaruganan sila si nanay nimo ug si Maricar. Si Maricar gahion magulo, si nanay nimo madara man ako kakos-kakos. Diba, darling? Bitaw! Ay, kiss ko be. Kiss ko. Panot ba si Joy? Oy! Niyan ang tuba! Ugang asa naman itong manwak! Oy, diyan ang manok. Diyan ang manok, nilupad pa ang manok. Diyan ang manok, oy. Oy! Discharge. Start! Usalan! O sige, sige. Dali na mo. Manginom tag mga aon. Oy, day. Unsa man ni nga gitagaan makag-leave sa atong amo na makapauli ka sa inyo. Kay basin og kanang bitaw kanang kuan ba kaday ba kanang makauli ka sa inyo ba? Oy, lagi oy, naunsa naman ni tawo ni oy. O kaning unsa man ni day nga murag gitagaan man ka sa atong amo ay balik-balik naman ni take two. Day. Day. Oo, day. Sorry kayo, Day, ha. Nabisi Sorry. magod ko reply ani akong afam.
Dili na nimo day pinangga si Jerry day. Ug alang sa unsa pa man nga ako siyang panggaon day nga nakahimo man gani siya sa pagpakasala nako, niya panggaon pa hinuon nako. Nya, No ngano way. ko man nimo kasaban be, ha? Hoy! Where is my order? Naalagi diri. Oh. What did you say? You're saying me on English, you know, because I can't understand Kos, you. sabarikos. Pero nga na imong customer day. Uy, basig ireklamo ta na ba? Iba niya ta diri. Malagi day pero ayaw sa muna ang mga customer good kay ibaw na ba ka nako. Ikaw ha, di ka ninakaw yan mo mga customer niya. Reklamo ka sa atong labaw. Ah, day. Wa nagi kay obraan ha. Nagring man nagring. Nag-ring. Nagring man imong cellphone day. Kadiyot lang ha. Kaya ako sang Kinsa na? wa day. Hey! Where's the guy? Where's the guy? Day, ipangita ka niya day. Oh. Tada ko diri oy, unsay guy? Babae ko oy. Sa magka unsay guy. Hey! Give me some water. Some water. 2 glass. Some water. Ah, 2 glass. Dala sunglass oh. Aw sa kuno day giingon ni day. Mangayo ko siya tubig. Daghang tubig niya, apilig baso. Dili, oy sunglass na akong ihatag. Oy sige. Dahil mo kuha sa kuha. Ah, di sa kaday. Bye, day. Sino? Wala man niya gito baga silpon. Pun. Tawagin ko siya, boy. Ano na? Tawagin ko siya. Sige. Tawagin ko siya. Kaya ako siyang doon ng nanuktok. Sige. Adto sa dito. Unsa ka? Ganun di man siya ka matubag. Ganun di man siya matubag na ni nanay niya. Unsa ko? Ay, tay. Siguro, Siguro. Mulit ka? muli na siguro tay ko kayo marag dili man siya ganahan nga. Oy, istoryahin, nagbalik. Tawagin balik ko ray, edad. Laki. Kasabaan ti karon. Hindi, tarungan nagtawag atong anak eh. Kinahanglan makikistorya gina siya ni Juan. Sa itong umagan ba, nga si Jerry. Nanitubag na ako. Tubag na. Hello, anak! Oo. May gusto tao niya makigusa sa kita sa kong tonsil. Ika, istorya! Oh, istoryahan na, edad. Kuray, edad. Gusto makipag-istorya ni Jerry ni Muday. Di lang ko ma. Ano dili man ka? Di ko ganahan. Ah, unsa? Bye. Daan palagi ko. Di na siya ganahan nga makipag istorya ko. Daan lagi ko nga bag-o gud siya makikistorya ni mo. Tay. Sige lang tay. Kaya dili ko munong tay nga. Nga. Dili ko munong hangtod nga dili ko niya mapasaylo tay. Nga, pasalutay. Bisag mapasaylo lang ko niya tay. Akong dawato na lang. Bahalag dili na kamo. Bahala na tay. Basta mapasaylo lang ko niya. Pasayloon ka niya tay. Ako man tatay. Ay. Kuray. Kuwain ni siya mga lagot mo na nga tong umagat. Karon makapauli na ni. Kasi nagdagag sakyanan. Nakaandam ng sakinaan na yo. Mukuyog niya. Sudah na, white.
Mukuyog mi, ay! Mukuyog mi, kay gusto ming makakita atong mga kalayo nga gabitay sa bumbong. Wa? Lagi. Katong mga bago ni namungag kalayo? Kanang gabi edad ko kay siga? Uy, Ha? dili. Dito sa syudad? Muliwa, iba dito ka syudad nagpuyo doon, Jirge? Oo. Oo? Dito ko ni Pujo. Takdan ka na mo? Dito ko ni Pujo Uy! sa syudad ron. Manguyog mi ni. Wala ni, usti nga? Manguyog mi? Manguyog mi Oo, ha. para Manguyog mi makakita mi ha. atong suga nga. Nasa bumbong ba? Sige, anda mo sa akong manok ha. Hoy manok, asan man ka manok? Uy, siya maning manwak. Kanina pa ng manwak. Ay, sige na. Kuray, andama ang mga dadonon sa atong umagat. Karon, balik siya sa'yo kay hapon na. Oh, ay, naana ni, sugat na niya ng sisel. Nyon sa manday, nga ugma naman kamo largad day. Lagi day, ugma na ko muli sa amo. Nyon sa unta man ni. Sa may angayan nato nga buhaton ani kay murag di nagkapugngan ni. Where's my order? Ay sus kasaba asam nani niya oy. Where's the guy? Dili lagi ko gay oy. What? Dili ko gay. Are you joking, Elmer? Hello? Wala ko nag-joke nimo. Oh, are you crazy? Are you crazy, gay? You know. Where's my order? Where's my order? Sige na dahil. Murag kauli-o na po sa amo oy. Kay samu ka sa naning akong gitrabaho ano sige nang order. Oh! Yo! Samukan ka? Ibaw lagi sa Bisaya, day. Dugo lagi ilong mo. Oh! Where's my order? Karamba! Ausa! Basta Sige, day, day, ugman na bitaw katay mo ulit day. So, amping lang dito day ha. Apas lang dito day. O sige day. Ibabay day. Ay, siyalan. Siyalan, karon naman di mo uli si Di Maricar. Ni chat na ako. Kinsa? Si Di Maricar. Oh, lagi. Ato siya moabot sa ilan ng Cecil Baloy. Nyo, saan man na to ni? Paibaw na to si Dong Roger. Oh, atong may bot. Ah, Jire. Jerry di ay Jire. Jerry. Siyalan. Mm. Ganda, anda ng manok. Ay, Manok. anda ng manok. Oh. Bukan tanay mong manok. Ay, mukhang tani akong manok. Oh, yung manok. Ay, Ang nalagyan. manok. Oy, Dong San Jire. Pedro. Oy, Dong Jire. Dong Jire. Oy, naguli na to si Dong Jerry. Oy, Ay. ato lang tawagan. Ito na, sige, gwe. Tuwag, gwe. Tawag, O, ikaw nang tawag niya, ikaw nang tawag. gwe. Ay, manguam tayo cellphone ng Cecil. Kaya tagbuan. Tagbuan. Ang sunwa. Ating tagbuan si Dong Jire. Oh, basig. Masuk ata ni Maricar. Kita rin yung gisera. Ay, ayun ang good paibaw good. Manguan daan na to si Dong Jerry good. Dili paibaw nga kita nagsulti niya good. What? Uy, basig magkabalik pa nilang mayong Wala, papuyo. Wa. Wala naman mo bro, oy, mara magkag-iro nga. What? Oy, syok lang. Uy, dali na, oy! Dali na oy. What? Asa naman to ako manok na buyan ako, manok. Manok. Nag-vibrate ako sa cellphone. Tubugan ako. Hello, Dong Jerry! Asa naman ka nung doon? Oh. Oy. Oy, mayong adlaw ninyo. Oy, mayong adlaw po. Di mo? Nami balita ni mo doon.
Siguro, nindot kini. Ay, asa naman to kung manok ko eh. Oy, manok! Oy, ikaw na nagsulti niya ni Benny. Dong Jerry? Oy, hello, Dok. Hello, Dok. Oy, hello. Dok. Unsa man dito ang ibalita ninyo nako? Ay, Dok, nanay pilit nga mais, Dok. Ha? Asa Nanay, man? nanay pilit, mais. Pilit ka mais? Uwa. Pilit? Ay, bitaw, Dong. Joke ra bitaw. Di ba katawa rati ko, ha? Karang, uma na muli si ni Maricar Andrea, Dong. Uma na. Ugma na muli si Uwa. Andrea? Uwa. Ay, sa anong kung manlot? Manlot! Manlot! Nagkuhan pa ko diri sa ako manok ko. Nagkuhan pa ko diri sa ako manok. Ay, sige do, sige do. Ugma dong, ikaw sugat ni Inday Maricar sa airport dong. Kay alas 8 sa buntay sa Budunggo dong, ngayang eroplano Budunggo. Sige. Ug dagan sa. Aw, di Budunggo dong. Di Budunggo, mutug pa di ay, mutug pa. Ay, sige dong. Sige dong. Sige dong, babay dong. Oy, kalaki sa tiko ko. Hoy, Usting. Pag higti nagmayong imong manok, karon dili namang lupa dugma kay ato nang ihawon. Lagi oy. Ha, Ako rin pigtanoy. Ang duha litsunon. Nya kanang tulo, ato nang Kaloy sa kumbaon. akong manok oy, kaloy sa akong manok. Ay, imong manwak. Sagdi lang na imong manwak, oy, daghan pa kag manwak. Manok dili manwak. Oy, kanang lami man na imong manwak. Oh, sige. Andaman na imong manwak, ha? Andamon pud ako manluwat. Manluwat? Ha? Kubagwa. Lagi oy. Oh, sige. Asa naman akong manok kay nakabuhi na sa doy. Manok, asa na ka manok? You guys are so great. Karon ang adlaw nga muli si Maricar. Maghimos na ko aron maka sayo ko dito sa airport. Ay, salamat. Nanagid ko sa airport. Asa naman sila ni Tio Usting o si Tio Pinlit? Wala pa man. 41033, let's go. Paging to 7313. Paging to 7313. Sa maning airport nila. Ay, lahiyan na ba? Ay manok. Day Hoy, Maricar. Hoy, Dway! Hoy, Dway! Kagwapa! Kagwapa! Dali mo, Dway! Hoy, gwapa, dili gwapua. Hoy, Dway! Usya lang, Dway! Uy, ni putwe! Agmayo, Dway! Ni putwe! Puti, lagi puti, dili putwi. Uy, ni gwapa! Woy! 03. Oy, Dway! Oy, Dway. Nindo ta ginilang i-report, Dway! Nalagi ni 303 nga PJ! Me. PJ! Unsa na ka? PJ! What? Nindot ka pa minaw, no? Hoy, Day, nakabisita, Day. Nakabisita, ni Kuya na mo, Day. Hoy, Day. Anong kursig pagpahiyom, Day? Nalinga malagod ko ninyong duhagod. Isa man ang gadong din eh. Day, Maricar. Day. Ayo kay ni anak ka. Jerry, Day. ni Aka. Oy, niya taon siya day, oy. Ang buti kung kaysa nagpaibaw na niya. Sila day. Oy, ang gisabutan na to. Hoy, Duwang. Imo jud gibatay ang akong Hoy. manluat? Dong lagi dili duwang. Ikaw ang nagmaniyo sa sakyanan nga gisakyan nila ni Tio. Day. Sige. Tara. Kuyog na mo. Uy, ala. Madali mo, oy. Sige, Ay, gigutom na ko, oy. Gigutom na ko, Gigutom na ko sa manok. Manluat! Uy, aling mo manluat? Nalipay ko day kay
sa katapusan nibalik na gid ka diri sa ato ah. Nalipay sab ko. Nga nausab ka na. Oh. O tanawan eh. Oh. Mao na ang mga papilis, di ba? Ako nang gipapirmahan nimo sa miagi. Pero wala ko na pirma na. Oh, nipirma ko na. Pero wala ni nako gipirmahan ug wala po nako dito gihatag. Oh. Ako nang gitago tungod dili ko andam nga. Nga biyaan ka sa dayon. Kaya bisag unsaon ako. Magpabiling gud ang nakong gugma nga alang lang nimo, Jerry. Day Maricar. Mao nga di ko masugot to. Di ko masugot nga magkapuhag tang duha. Hoy, bago ta mo sugod sa inyong drama-drama diha, mukaon sa tao ay. Oy, bito. Kunong naandam na dito Saba, manluhat. Hey, ayaw reklamo ah. Ihapit na ni mahumuan. Ko reklamaduro kay ko. Lagi oh. Lagi oh. Ngano man ning lakwi ha. Oy, Day Maricar. Reklamador. Pagsa man to dayon na sa imong bagday, marag puno man kayo to day. Tuay. Nga ka dito gidang kulap po ah. Duay na duay. May makabayad. Ay, ikaw. Makabayad mo ka. Pijeng. Oy, disclaimer. This music is for entertainment only. Kunya, dali na. Manghaon sa ta. Oday. Oy! Oy! Dali, biyaan na sila. Ato nang damon pagkuaw. Oy, lagi. Oy, Manua! Manwa! Oy! Sabaanan nila eh. Ay! Bayoy noon, kinagka-okay na mo. Maricar, o... Bitaw! Oy, ikaw kuray ba? Bantay ramang kasluwag. Nay, dili man tinuod nga akong gipaano lang among kasal ni Jerry. Ako ramang gutong gibuhat aron sa ingon. Mausap siya! Mausap gid siya ba? Lagi! Oh. Mayo noon, kay okay na mo dai. Ako nalipay ko para ninyo eh. Oy, tiyo, nakakita ka sa kong manok, tiyo. Nga naman po ning tawhana. Nga naman po kausteng. Oy, Nga. mo ganyan nga Eh, mo man ko gipagitaan mo sa mga ganyan manok. wala ko ng asawa, no? Kaya magbuhi na lang kong manok. Oo. Ang usapod, kay sige panalo mong manlot. Asa man to si Kwan eh, Pinlet. Ay, darat na siya ka pa doon. Oy, tiwa! Tiwa! Yan naman mga tawhana nga. Pangasaba pa dahil nila. Hoy, tiwa! Oy. Paminaw, tiyo, kay sugiran ka na mo nga. Kini si Inday Maricar, Andrea. Ito ang pangalan. Kung ka si suka rin pangalan mo doang? Dung Jerry! Dung Jerry? Dung Jerry! Dung Jerry! Nung ka. Okay na silwa. Ay, kinood mo! May noon, kaya okay na mo. Sa ingo na ng pagi. Makabalik dito sa atong dating gawe. Oy, makabalik na punta. Oy, ay, nabusog mo ako sa pagkaon, oy. Nabuswag! Kanin Oy. doon. Muna lang ko ninyo uli. Kay, napamkwete man dito sa... Ay, ako po. Hoy, ako lang ibilin Hoy. ibilin Amanuak! Hoy! Paghuwat, hoy! Sige dai, muna lang ko ninyo. Dai, Dong Jerry. Kanang padayon sa inyong kalipay, Dong, ha? Ayaw na ninyo katagig. Ayaw na ninyo hatagi pag laing chance nga mabungkag na gud ang inyong pagpuyo, Dong. Malipayon kay kuha lang ninyo, Dong. Oh, makasalig mo na na. Ay, Dili salamat naging kumuusab. Ay, tinuod na, Dong. Tinuod na. Dili naging kumuusab. Kausan lang. Kwan. Tinood yun nga, inyong nadunggan nga, dili na gyud ko. Di na gyud. Dili na ako Di na gyud. dili na ako makaya nga mawa siya sa akong kinabuhi. Tay, nay. Bitaw. Sakto na. Oh, basta. Saludo miniman bahina, Dong. Tay. Mao na nga ako, Dong. Ang ako lagi kasulti nga kung unsa may mga
kakulian ninyong duha. Oh. Istoryahe gyud na ninyong duha, dili kay ugtas mo o maputong dayon usa ninyo, mangitaglain. Ayaw na kinahanglan nga inyong ligunon gyud na ninyong inyong mga kasing-kasing. Bitaw. Oy, ako naman lang nabilin diri tiyo. Mula ka na lang pugwa. Kay tuwa naman si Tiyo Ikeng, tuwa na po si kisa ganito si Usteng. Usteng nga, silag manwa. Eh, mula ka na po ko ninyo. Parang ang ako lang po ikasultwe, no? Nga, kamo, Sa to? Sultwe? ang ako ikasultwe sa inyong duha, Indway o Dudwang. Nga, padayon na ninyo kung sa inyong mga kalipway, gawa mahumwan. Kaya, aron makabuo na mukha anwak ba? Ra, lalo ako nung naglitok kay mong sulti pinlet. Why, ikaw tiyo, marugawang ka maanwad. Nga, kuno mong gudwe. Muna gudwe akong sultwe? Maninamduman ko nga. Gisulti ni Marjorie na ako sa tuwa pa ko sa ospital. Naa na kay anak. Ikaw ang amahan. Tungod wa ka nakagamit og contraceptives. Sa dihang nahitabo ka. Contraceptives? Oy, kung nga ka duwang. Nga nung mura kang nahilwa? Wala. Oy, Wala. kung nabalaka ka, kung kinsa ni Boy isa imong anak, ayaw ka balaka. Kay atong kuhaon ang imong anak. Kaya wa naman si Marjorie. Unsa? Patay na si Marjorie. Human nga gipanganak niya ang inyong anak. O ako na po din gipa-DNA. Aron mahibaw anak ko kung imo bagyod. Oy! Kung mao duwang. Na kay anwak sa laing babawe? Oy, nibalik ko. Oy, Nibalik ko. Diba sa babae? Na ang manok na ko gikpanasan ako dito. Kusas to? Unsa to ako nadungo? Kasi anwak! Sa laing babawe? Anwak. Oy, anak, dili anwak. Oy, sa mga tuyaw. Oy, ingani man nga ako sinutuan. Ayaw ni Di ka masuko dahil kagubwa. Di ka masuko dahil nga laing anak kang imong atimanon. Nga nung masuko man ko dong, nga ikaw may nagligwat. Ligwat. Oy, kung mao, dili gi kanimo ang buwat wa, duway? Ha? Dili niya gikan ang bata. Oy, mao di nga, lamwe pa kayo ko, bisag pagumang kunti ko, pero ganahan ki kunimo kay igwat kang lubuat. What? Hoy! Bakasuhan ka ano? Bastos lo. Ano siya? Kasi ikwaso, bastos lo? Ha? Oy, sige. Kinahanglan dong, ugma dong. Ato nang kuhaon ang atong anak. Sugod karon, Atong anak. akong ang kunon nga akong anak. Ang anak ninyo ni Marjorie. Ang anak na dili ako. Dili mo. Oy! Luwag kabati na kuhaan mo. Mo po nang hitabua? Oy, nga man mo. Musa man ay. Oy, akong manluat! Ang akong manluat na muat! Oy, Manoy! Oy, dili na mo ay mo. Ang laka na tayo yatod na mo sa syudad, day. Oy! Dili mo ah! Tuod man gikuha nila ni Maricar o Jerry ang anak ni Marjorie or anak ni Jerry o ni Marjorie. Giangko niya nga iyang tinuod nga anak ang bata bisag dili iyaha. Samtang malipayon na si Jerry kay nagkaoki na ang duha. Mga igala diri na sab natapos kining atong pinalahi nga sugilanon nga gituyo pagbugna alang sa interview for today with DJA and DJ Kevin Bordan. Gugma nga atong gihatagan og kinabuhi diri sa atong interview for today ug atong gitiguluhan Ang Taong Dalo. tagsulat Kevin Bordan, Director DJA.
O ganiya ng mga Siganap! Pijing. Pidging, maldito, maldita 3. So, wow. Very nice. Where's my Oda? Olda? Oh, hey. Hey, what's up, guys? This is your DJ, Sungkuyang. Ay, oh. Bitaw guys, no? Inyo na gyud na dunggan ang Oo, kompleto. Completely. Complete? Not putuli. kompleto nga dress ni nga tusukilan, no? Oo. Ang taong dalo, no? So, nindot, no? Inspiring ang ilang story nga atong gilangay-langay og human, no? Kung pila pod ka buwan, no? Oo, gisugdan ni nato murag I think mga I think. Abril yan na human Mayo is puko mo na 2 ka buwan. Dagan ang tong episodyo tulubot. Okay. Oh. Kisugdan ba natong Mayo? Mayo, April. Oh nya, Mayo na human. Oh. So mao na guys. Mao na siya. Ako. Ang drama, mao na. Mao na. Ani mahukag na. Mao na. Oh, so karon guys, mangutan na ta. Mangutan na ta sa inyong mga So comment. karon? Kung unsa may inyong mga nakuha nga pagtulunan sa atong episode 1, Episode Aning 2, og episode episode 3, og episode 4 ba ne? Murag- Murag 4 na. Oh, murag libo kung nalipot. episode 4 ba? Praharap. Episode 4 ay, ikatong episode 3 mura na-interview to nato si Juan, akong amigo. Og ang episode 3 nag-Andrea tong pangan sa Juan. Mo to yung last no episode 3 nato. Tama tong last nga episode 3. Sige. So, shout out sa tano kay na mga bagong nanood. Bahay ninyong tanan. Sure, Dili ta sure, mo Juan, makita. Sure si Juan. Si Duan. So, hi Ay kay sa mga taga-Dagalagit dia, karuan. sa mga taga-dalagit ng mga ugmanluat. Kay Immerse One. Oy, Immerse One. Emerson, your love is so large. El Mundo magalit, ano? Hi lang kay John Roy Di Pandan. Og sa kay Rijan Domingo, John Paul Mispiros, Princess, si apelido Burdan. Oops. Kay Marilyn Bacoy nga may like sa atong video karon, no? Hi. El Mundo. Kasi may masulti partner, atong story partner, nga bago lang nahuman. So karon nahuman na gyud ang atong story nga gitiguluhang taong dalo. Ako lang kasulti nga nindot siya, no, wala koy angay na nga isulti kay kami man Wala kay angay isulti kay tanan imo nang isulti. abot man tagdalag gito eh. Tagadalagit beto si Maricar Andrea aw nang. Mana no sa mga kabisayaan, no, enjoy lang mo paminaw. Yes, og tanaw pod, no, Tanaw po, kay makita man kami. Makita man eh. Kita ba mi diaron? Hi. Hello. Wow. Hello sa mga kaubanan ako sa EBRC 2 kay Jerry Doria, Winmar Cortez ug kang Ma'am Belen Robio nga among instructor sa massage karon. Ug kay Sir Olimer Adiba, Sir Olimer. Hi Sir Olem. Og sa mga sa tanan, no, kay by Jupil Inhambre kag kay kuan man wa. Unsa to yung pangan? Jupil Inhambre? Inhambre.
murag Latin. Monimium. Santum. Menombre. Wah! Dili. Oh, doon sa manin dito ko na ko. Itong manang drama ha. Oh, manang. Hi lang kay kay Hazel Lazaro. Amo gid wala nainitan ko sa Lazaro. Abi na ko iskaro. Uy. Ouch. Hi lang kay Marilo Rapis dira sa Tabada ba siya John? Oh, I don't know. I don't know What to why. say. You say goodbye. I never lang. Sa mga tagpalamati naton karon nga nagatutok gyapon nilibing ang mga Bordan family, Arquintillo family, Bais family, Iscaro family, Bakay family, Basiler family. Sa tanan nga may family kag wala family. Dugi na rap eh. Og speaking of Speaking of drama. Speaking of drama, Oh. gahapon no man ang managlahing dalan drama no og nindot nindot nahibulong ko sa doktor sir base sa among sa tulingon niya Sa result sa mga Chicks to part? chicks sa imong asawa. Bago lang ginahuman ng drama. o katangita atang-atangin ninyo no nano atang-atangin ninyo ang episode 4 sa drama nga naguluhan sa diin ang kapawa. Okay na, partner, sa man wala na tay mga idugang diha nga mga public service announcement. O na no. Public service announcement na to ginapahibalo ang tanan nga mga nagbaligya snacks dira karon. Kakain kami din. Oh. Bye nako. I-turn off niya, openly what? Your mic because the gravity of the earth. Okay. Okay na. Okay na. Murag very good na. Paano sa So. ganina na dun lang to slaway. So Saggy but in a way. Oh, karon But no, so in ito- managid nato ng aton nga episode 4 sa atong drama nga ang taong dalo episode 4 ba niya ban kay lagi episode 5 ni. So na yung mga kanta-kanta ginagmay sa sugod, napot tay weather update report. yes, kompleto Ricardo. Ang wala lang di kasaot ba? Sige lang kay kamagmangkaran non tapohon makakuha ta mga dancer. Dancer in the night. Dancer in the night. Oh, dito. Sige. Dancer in the night, igbuntag matulog. Dancer in the night, namian gikuna. Ano bala? Nabiyaan ka kid? Oh. Dancer in the night, kun adlaw kag gabi. Dancer in night. So, daghang salamat sa inyong pagtutok no sa among interview for today program nga og pasensya pod mininyo nga karon na may nakabalik kay daghan pod mga kakulian nga nahitabo og amo pod nga giuna sa ang drama nga Managlahing Dalan no. Poses na di ako. Part. Partner. Nya kay karon na pod nakahigayon ang inyong mga gwapohon daw ingon nila. Gwapohon daw ingon nila pero para namo bate. Pag unsa man ang gwapohon. Nakita mo sa kong topi guys. Kuani taga ABRC ni nagkopian eh. Oh. Ako guys, kita mo sa akong headphone guys. Gipakingan na ni. Sa ba Oo nga akong headphone guys. Nga naman, naputol? Gipakingan na ni guys. Kay nabakol na. But anyway, gamit gyapon siya sa mga buluhaton nga mga importante. Yes, og kini
hangyo gid mi ninyo guys nga kung kinsa man ang mga bisa ginagmayrang kuan diha ng mga tabang sponsors ba pwede pud mo kontak sa akong number nga 0994 6402942 para sa kung kinsa lang ganahan ha wala mi namugos kay kung mamugos mi lugos Wa na mi namugos ha kay gusto tra pa ko ng pugson kay magdugo. Busa Michelle Wala man na minus one part, no? Sawan tang kalipay nga hini Murag, wala na yung minus one, bay? sa panahon. Tol, part? Buta ka na itong minus one. Bisag ikaw sa kangit-ngit. Ikaw, kita dito, no? Nagpauli po. Na Meg Gerard. Sayop nga halok mga gakos ug mga hangos nga among gi. So wala ko ilabutan ha siya yung ipanganta. Kasi madunggan ko diya sa kung Basig madunggan ko diya sa ayun na. ikot ako tago pagkaga mo na raman ako ang karo. Ayaw na. Day and someone it's Sanjika. L ha, wala ko ilabutan ng L ha. L. Ay, L. Wala ko ilabutan ha. And Ay, letter A. letter Enja. Ganahan ka ba nga? Mapahama ko? Enja. Ikaw rabito diha. So, bitaw no, thank you so much sa inyong pag-support, pag-support. Lain. Okay, guys. Seriously, ipakatawaran mo guys. Kay dugay-dugay pud ba yang wa mi makapapansin ninyo? Alas 2:39. Oh, so timbrano pa ni mahuman ang aton nga live karon, no? At least nakabuo ta ba? Nakabuo. Aha. Nakabuo ta og one live. Ay sa in partner basig maputol ning atong mga order. Okay, no? So okay guys, mauna lang to. Atangin na po ninyo ang sunod nga edisyon sa interview for today with DJA and DJ Kevin Bordan. diri lang sa Ariel Mar Facebook o sa Marbaes Blind Channel. O sa Kevin Bordan o Marbaes Blind Channel sa YouTube. YouTube. Ha? YouTube. Sige, kanina lang inyong ubos nga lagad si DJA uban ni DJ Kevin Bordan. Nagapasalamat yun sa inyong pagtutok o maayong hapon. Hapon. Yehoo!